Minahal nga igsuon, Brother Samuel Toradio. Dani Toradio. Excuse me. So karon nga kahaponon madungog ninyo ang usa ka friendly dialogue. Dayon do na kini tema nga ilang diskasan. Dayon educational dialogue kini, makakat-on ta niini kay nagisgot kini may labot sa atong pagtuo. O karon nga kahaponon ang dialogue nga ilang isgutan, pamatud-an ni Brother Dani Toradio, Seventh Adventist Church, nga ang adlaw nga ikapito maong adlaw nga igpapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos, sumala sa Biblia o referensya. Dayon si Brad Joseph Kenneth Abuyabor negative niining maong proposisyon. O ang atong dialogue 15 minutos na pagpabarog. Buti pasabot si Brad Dani Toradio mopadayag karon sa iyang 15 minutos na constructive speech. Paghuman sa iyang constructive speech, sundan dayon sa cross-examination. So pangutana og tubag sud sa 10 minutos. Pagkahuman sa cross-examination, mubanos dayon ang destructive speech ni Brother Joseph Kenneth Abuyabor o sa CFD sa pagpangutana o pagguba sa gipabarog sa atong pinangga. So ang atong debate is one round system. Human sa constructive speech and destructive speech o mga cross-examinations, musunod na yun ang 5 minutes nga summary. Ang unang mo-deliver sa iyang summary, si Brad Joseph Kenneth Abuyabor, o ang last nga mo-summarize sa iyang proposisyon mo si Brother Dani Toradio. O ang atong role sa atong debate, mo-focus lang yun sa tema. So unsang tema, pamatud-an ni Brother Dani Toradio, Seventh Adventist, nga ang adlaw ikapito, adlaw Sabado, mong adlaw nga pagsimba o adlaw papahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia referensya. So din hilang nakapokus ang ilang diskasyon. Dayon 1 minute question, 1 minute answer. Dayon no ad hominem, buti pasabot, why atake personal. So andam na pong maminaw sa atong friendly dialogue. Andam na. Kung andam na, ato na kining pagasugdan. Atong tawagon ng atong first speaker alang sa iyang 15 minutes constructive speech. Oras bro, 15 minutos. 15 minutos na pagpabarog sa tema ng adlaw ikapito, kung adlaw nga ipapahulay o pagsimba sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia referensya. Atong sugaton sa masipang palakpak, Brother Dani Toradio, Seventh Adventist Defender. 15 minutos magsugod gilayon sa imong pagsugod og istorya. Padane. May nga po sa tanan, akong gipasalamatan ang ato ang moderator si Brother Paul Alima. So, daghang salamat sa inyong pag-imbita. Ako, dugay na gid si Brother Kaloy na ako nga nag-imbita sa friendly dialogue na kinahanglan nga mahitabo gyud. Siguro kay aron pud mapamatud-an ko nga sumala sa balaang kasulatan ang mga Kristiyanos, nagabantay sila ang ilang adlaw itisimba mao ang adlaw Sabado. Tungod kay pagpamatod man kini kinahanglan nga atong pruibahan diha sa balaang kasulatan. Nagingon ang balaang kasulatan mga kaigsunan sa Genesis 2 versikulo 1 ngadto sa 3. Ang atong Ginoo mga kaigsunan, nahuman niya pagbuhat ang langit ug ang yuta
ug ang balaang kasulatan, sumulas balaang kasulatan sa Henesis 2 versikulo 1, nahuman pagbuhat sa Dios ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang ug ang tanang butang nga naa nini. Ug sunod sa unom ka adlaw, ug sa adlaw nga ikapito mipahulay ang Dios. So kung ato tan-awon mga kaigsuonan, ang pulong nga mipahulay ang Dios dito sa Hebrewanon nga Biblia, katong original nga Biblia, pinulungan sa mga katawhan sa Ginoo, katong Hebrew mga kaigsuonan, gitawag siya og Sabat. So ang adlaw ipapahulay mga kaigsuonan nga mipahulay ang Dios tungod kay nahumanyag buhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang, apil ang tao gitawag niya og Sabat sa ilang pinulungan. Sa atong pinulungan karon mga kaigsuonan, gitawag nato kini og Sabado. So mao kini siya ang ikapitong adlaw nga gihimo sa atong Ginoo. Unya, pag-abot sa midaghan ang tao mga kaigsuonan, ikaupat nga sa sugo, sa napulo ka sugo sa atong Ginoo, naa dito present mga kaigsuonan ang ikapitong adlaw nga kinahanglan gayud nga bantayan nga nagkanayon matud pa sa Exodo 20 versikulo 8, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magtrabaho ka, apan sa ikapitong adlaw kinahanglan ka nga mupahulay. Nga naman kay nahuman sa Dios ang iyang tanang mga buhat sulod sa unom ka adlaw ug sa ikapitong adlaw mipahulay siya. Mao na ang prueba mga kaigsuonan nga ang adlaw ipapahulay nga gisugo sa atong Ginoo mao gyud ang Sabado. Nga dito sa Hebrew mga pinulungan gitawag kini og Sabat, ug dito sa Griego mga kaigsuonan gitawag kini og Sabato, ug dito sa Latin Sabado. So mga mga kaigsuonan nga dinhi sa ato karon kay nianhiman ang mga katsila, unya ang ilang kalendaryo atong gisunod muna nga ang ikapitong adlaw gitawag yun na siya og Sabado. Muna mga kaigsuonan nga mipahulay ang Dios. Ang mga Kristiyanos ba gipatuman nila ni matud pa ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, apostol sa mga Kristiyanos, o misulat pa yun ngadto sa mga Kristiyanos, sumala siyang sulat ngadto si Hebrewanon, mingon siya. Ito sa advance sa merkado. Alaon na nanas din ito. Kay mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw. Discuss local bakit. So meaning ang pahulay sa Dios di pasabot ni Apostol Pablo mga higala nga ang pahulay nila isip mga Kristiyanos mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw. Busa kinahanglan usab kita nga mopahulay sama nga ang Dios mipahulay sa ikapitong adlaw. Sumala sa Hebrewanon 4 versikulo 11 mga kaigsuonan. Once nga kung kita mga kaigsuonan dili mupahulay o dili musunod niini, mga kaigsuonan, usa ka na kailhanan nga ikaw walay pagtuo ngadto sa Dios. Sumala siya sulat sa Hebrewanon 4 versikulo 6, mingon siya, kay di kawalihan sila sa maayong balita, apan wala sila makasunod o makapahulay upan sa Dios, tungod kay wala sila mutuo. Mga kaigsuonan, kung kita di ay dili mo pahulay matag Sabado, dili ka mo simba matag adlaw Sabado ngadto sa atong Ginoo, ita mga kaigsuonan nakalapas sa ikaapat nga sugo sa atong Ginoo. Once nga kita atong hilapas ka na mga kaigsuonan, mingon sa Apostol Pablo o si Apostol Juan, ang paglapas sa balaod sala. Nakasala dito mga kaigsuonan sa diha nga kita mi-transgress nga na ikaapat nga sugo. Kung gituman nato ang unang sugo, ikadang sugo, ikatulong sugo, ikalimang sugo, gawas lang sa ikapito na po kasugo atong gituman, gawas sa ikaapat na sugo. Matod pa ni Apostol Santiago mga kaigsuonan, bisag natuman na ni mo siyam, bisag natuman ni mo ng upan, pero na usay mong gilapas kanang ikaapat, manggilapason kas tanan mga kaigsuonan. Mana nga
Kining mensahe karon diha sa balaang kasulatan, dili ni ako-ako. Ya, berarti radio, ano man na siya, kanang Seventh Adventist man. Mga kaigsunan, bisag dili pa ta maghisgot og relihiyon. Once nga kana nasulat sa balaang kasulatan, kinahanglan nga atong sundon. Kay kung dili ta mosunod mga kaigsunan, matud pa ni Apostol Juan, nakasala ta. Gihimo ang balaod mga kaigsunan, bisan si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, mipamatuod nga kinahanglan sundon nato ng balaod. Kani siyang sulat sa Mateo 23 versikulo 1 mga kaigsunan, ningon siya, kanang kasuguan nga gihubit sa eskriba ug Pariseo, kinahanglan sundon ug tamdon ninyo. Apan ayaw tamda ang gibuhat sa mga Pariseo ug eskriba, kay wala sila magtuman sa ilang ginawali. Subuti pasabot mga kaigsunan, kita nga magwali, kinahanglan pud nga atong tumanon. O gani mga kaigsunan, bisan sa uban nga mga sikta, bisan sa uban nga mga Katoliko, mga kaigsunan, miingon sila nga ang Sabado mga kaigsunan, maugit na siyang adlaw ipapulay. Nakabasa ko mga kaigsunan o nakahinapi kong mga kaparian mga kaigsunan, mingon sila nga insakto yun na kanang adlaw ipapulay. O gani mingon sila nga kamo yun ay tinuod mga kaigsunan, kamo yun tinuod nga nagsunod sa balaang kasulatan. Kiawan sa uban na nga mga sikta mo na misulti mga kaigsunan nga kamo yun ay nagsunod nga naman tungod kay gisunod yun ninyo ang mga batasan sa mga katawhan sa Ginoo sa panahon. Kaya ako to siyang amigo nga siya mo'y naghimo og misa, no? Sa usa sa mga dito sa usa ka opisyal dito sa Albor. Akong amigo to mga gisunan, kaya din dito ko na sign sa Albor sa una. Mingon gud siya, kamo ginipiduot kay nagtuman mo sa nasulat sa Biblia. Pagkaninduta mga kaigsunan, nga bisan day ang mga Katoliko nagpamatuod nga ang Sabat ipapahulay gina. O gani na may ilang mga sulat, no? Na may sulat sa mga kaparian. Hangtod karon atong mabasa nga nagpamatuod gud nga ang adlaw ipapahulay. O gina siya ang ipapahulay sa katawhan sa Ginoo. Pagkaninduta mga kaigsunan, ato silang mga higala, akong si Brad Kaloy, ato kong higala, o niya, doon na lang si gusto lang po niya yun nga papamatuan na siya ikapamatuod po nga ambot, o ligar ba ning iha o ihahabaka ni nga paligunon pa kining balaod sa adlaw ipapulay. Pagkaninduta mga kaigsunan sa dukang pa nga pagbasa na to mga kaigsunan, mabasa ni siya sa siguro ang uban mo curious og ano Sabado ba ning ikapito. So Sabado gina siya mga kaigsunan sumala sa balaang kasulatan. Matod pa diha sa balaang kasulatan akong basahon din sa laang sa pulong adlaw ikapulay Sabado og isip kining balaang adlaw sa mga Hudyo. So ang mga Hudyo mga kaigsunan mo gini unang mga nahimong Kristiyanos. Kita o lahira ta. Ano man, we are converted to the Christian nga mga Hudyo mga kaigsunan. So mana kaya nga itong mga apostoles ug bisan si Kristo Hudyo man mo na nga ang atong kalusan nagagikan dito nila. Mo na mga kaigsunan ko nga atong sundon ug unsay ilahang gibalaod. Kaya naman, kung musunod na mga kaigsunan sa balaod sa Diyos, wala ka makasala. Once nga imo kining lapason, matod pa ni Apostol Juan, nakasala ikaw. Nan kung kita mga kaigsunan, mga matay nga makasasala. 5 minutes. Unsa may mahitabo nato? 5 minutes, 5 seconds. 5 minutes pa. 5 minutes pa kataas pa. 15 mga 15. 15. Oh, 15. Agis, naman ito'y sapot na mo. Agis, ha? Sige lang kay
15 may giingon ni Brad Paul, siya may atong moderator. Maayo nun. Mupadayon ta mga igsoon sa unahan. So, kinsa pa man ang nagpamatuod may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Ningon ang atong Ginoo. Lucas 4:16 mga higala nag-ingon ang atong Ginoo. Ang balaang kasulatan di ay nga sinulat ni Lucas. Ingon ang balaang kasulatan sumala ni Apostol Lucas. Og si Kristo miabot dito sa Nazaret diin dito siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan siya misulod sa sinaguga matag adlaw igpapahulay. Mga kaigsuunan, ang atong Ginoo mismo nga si Kristo. Maog yung adlaw iyang igsisimba mo sulod siya dito sa sinaguga. Isip tao mga ilang. Kano man mianhi si Ginoong Kristo isip atong sulundan. Nagpakatao sa dinis kalibutan tungod kay aron atong sundon ang iyang pagkamapainugsanon, ang iyang pagkamasimbahon ngadto sa amahan ug ang iyang mga buhat sa pagpaubos. Unya matod pa ni Apostol Lucas mga kaigsuunan sumala sa sulat sa Lucas 4:16 nagainon si Ginoong Kristo dito sa Nazaret dito siya magdako ug sumala sa iyang nabatasan siya misulod dito sinaguga. Kanang sinaguga mga higala mo na simbahan nila dito sa Israel, dito sa ilang dapit sinaguga mura na siya chapel, no? Or naana sa ilang mga kada barangay nila naana. Kano man mga Hudyo man sila mga kaigsuunan. Ang ilang gisunod mao ang balaod sa mga Hudyo. Diin ang Dios mismo maoy nagsulat ug naghatag ani nila dito. Pagkaninduta mga kaigsuunan, kung musunod ka niining balaura mga kaigsuunan, matod pa ni Apostolhan, matarong ikaw. Wala nga kung buot ka nga mahimong kumplito mga kaigsuunan ang imong pagkamatarong, sunda ang suko. Sa bagay doon ay mo ingon mga kaigsuunan nga, wala naman ang suko kay nintuo naman kung Ginoong Kristo. Mga kaigsuunan ato ning hinumduman. Nga din kung ikaw adunay pagtuo sa atong Ginoo kinahanglan nga imong patunayan sa Tagalog pa o sa maning patunayan imong ipakita nga ikaw may pagtuo. Usaon nato pagpakita nga kita may pagtuo pinaagi sa imong pagsunod ni anang kablauran sa atong Ginoo. Kanya mo ingon ra baning uban nga mga sekta, no? In fairness sa uban nga mga sekta, wala na kay natin pagto na luwas na pinaagin sa grasya, dili na makaluwas nato ng magtuman. Abay ang balaang kasulatan mga kaigsuunan nagsulti ka nato nga kung atong tumanon ang sugo sa Dios, atong susihang pag-ayo ang sugo sa Dios nga nagluwas ka nato. Kung atong tumanon, panalanginan ka sa Dios. Kung ikaw igo, kung ikaw magtutuman, dili igo ras pagpamati. Mga higala sa Apostol Santiago, iyaging pasabot na to pag-ayo. Nga ato yun ng tumanon ng kasuguan sa Ginoo, aron mapakita nato ang atong pagtuo. 1 minute. Dili kay moingon nga supakon nato ang balaod sa Ginoo tungod kay may pagtuo ta. Sultihan ko ikaw igsoon. Once kay mo gisupak ang balaod sa Ginoo, wala kay pagtuo. Mao nay tinuod mga kaigsunan. So manghinaot ko nga matag sa kanato. Adunay nakuha sa atong mensahe karon ug ako andam na sa pagtubag sa mga pangutana. Daghang salamat atong ibalik sa ato ang moderator. Okay, time na no sa iyang 15 minutos nga constructive speech atong hatagag masipang palakpak si Brother Danny Toradjo. Dili ka Brad Kaloy sa luyo.
Karon musugod na ang 10 minutos nga naglagubo nga mapangutana ni Brad Joseph Kenneth Aboyabor, CFD. Mangutana siya 10 minutes din sa atong affirmative speaker o magsugod ang 10 minutes sa dihang musugod po o pangutana si Brother Aboyabor. So hinumduman nato 1 minute question, 1 minute answer. So atong sugdan ang atong cross-examination. Unang pangutana. Unang pangutana, Gaditson Radio. Kay nagpadayag kaman nga ang adlaw ipapaulay, adlaw region ikapito sa mao kini ang adlaw Sabado. So akong pangutana nimo karon, sayop ba ang adlaw igpapahulay igsisimba sa Domingo? Sayop dili? Pagagsoon, ang ako pagwalid din dili ingon nga makukum usoban nga denominasyon sa paghimo niya ng igpapahulay nga Domingo. Mga igsoon, ang akong gipatuna, ang akong gipamatud diri ang Sabado lang, insakto na kung ikaw mutuman na dili ako nagpahayag nga sayop ba ang Domingo o wala. So ang ako lang ipamatuod kay ako lang ipasupot ni kay ngano man mas daghan karong nga mga Kristiyano nga ang adlaw igsisimba sa mga Kristiyano dili kanato karon adlaw yung Domingo. Kanya imo man gipa support, so nga dili wala ka maghukom. So ang akong gipangutana lagi, akong utrohon para maklaros kadaganan kay na may nagsimba gong Domingo. So ako lang pong ipasabot nga sayop ba po ang adlaw Domingo nga musimba. Salamat, Brad Kaloy. Ang pagsimba sa Ginoo matag Domingo dili gid na siya sayop. Ang sayop diha mga higala kung wala nimo tumana ang sugo sa Dios, nakasala ka gayud. So dili sayop ang adlaw Domingo nga mosimba tag adlaw Domingo, ang dili sayop. So salamat kayo, no. So sa paghatag sa balaod sa adlaw igpapahulay kay sumala sa atong tema nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw Sabado alang kini sa mga Kristiyano. So imo manggigamit ang Genesis, no, unya dito po sa Deuteronomio. So ang akong pangutana, asa mangyod mabasa sa Biblia nga ang adlaw ikapito adlaw Sabado ang igsisimba o ipapahulay sa mga Kristiyano. Aduna ba'y mabasa sa Biblia nga alang gina sa Kristiyano? Kaya aduna mo kayo mabasa nga dili sa Kristiyano. Okay. Dinhi sa Biblia wala tayong mabasa nga alang ni siya sa mga Kristiyano literally. Pero naatay masabot nga kung ikaw tao para ninimo ang adlaw igpapulay. Marcos 2 versikulo 27, ang adlaw igpapulay gibuhat alang sa tao, dili alang sa dili tao. Alang gininta kung tao ta kinahanglan nga ato sundon nga naman gibuhat na para nato. Pag-record. So ikaduha na kong pangutana, imong magitubag karon ang Marcos kapitulo 2 versikulo 27 alang sa tanang mga tao. So kini bang paghimo sa tao ni Adan ug ni Eva, apil ba sila sa pagbuhat? Apil ba sila ni anang balaura ang adlaw ipapahulay? Apil dili. Kay tao man sila sa Ginoo, tao man sila, apil gyud sila ni ana. Kay gani ang Ginoo mipahulay man ni adtong panahona. So ang akong paluap pangutana, kapila man adlaw ang tao gibuhat sa tao, ikapila sa Dios, ikapila man ka adlaw nga ang tao gibuhat sa Dios, ikapila man adlaw. Ikaw na mga adlaw.
So bali ang sunod nga adlaw mao ang pagbuhat sa adlaw ipapahulay. Alang sa tao kapila na diha ito? Kapitong adlaw to o unang adlaw? Okay. Kung ato yung susihon pagayo, kung naritas tao magikan gibuhat, unang adlaw pa lang to nila, mipahulay, naka-experience sila o pahulay. Unang adlaw. Pero sa Ginoo, ikapitong adlaw sa Ginoo. So ang akong pangutana klaroon ako kay niingon ka man nga sa Marcos 2:27 alang sa tanang tao ang adlaw ipapahulay. So ang imong tubag karon ako rang gihatag og clarification para kay mo ni akong i-premise tungod sa imong pangutana. So sakto ba ang akong dungog nga naka-experience ang tao sa unang adlaw nga si Adan unya ang Dios mo'y nipahulay sa adlaw ikapito? Sakto ko di. Insakto gyud ka sumala sa balaang sulatan kay ingon ang balaang sulatan diri sa Genesis 2 kay nahuman sa Dios pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga naa ni apil ang tao ug sa ikapitong adlaw mipahulay siya. Mao nang gitawag og Shabbat or Sabado or Sabat sa English o mao na ang atong adlaw ipapahulay Sabado. So imong gigamit ang Marcos Kapitulo 2 versikulo 27 nga gibuhat ang adlaw ipapahulay sa tanang mga tao. Unya karon imong tubag nga ang taon ni simba sa unang adlaw. Unya karon ang ikapitong adlaw alang di sa Ginoo. So nasayop ba di ang imong gigamit nga Marcos 2:27 alang sa tanang tao? Remaining time sa cross-examination 5 minutes. Okay, wala gyud masayop ang nagsulat sa balaang sulatan nga gibuhat ang adlaw ipapahulay alang sa tao. Gani si Ginoong Hesus gyud may misulti ana. Masayop ba gud si Ginoong Hesus? Mo na nga ayaw sayaw. Dili na to maingon og sayop ang balaang sulatan tungod kay si Ginoong Hesus may misulti ana nga gibuhat ang adlaw ipapahulay para sa tao. Ginoo man ang misulti, di gina nato sayopon. So ang akong nadumog sa imong tubag ganina, gibuhat man ang ikapitong adlaw alang sa Ginoo gipahuli ang Ginoo. Di ba? So karon sa akong pangutana ganina nga akong klaruhon na kay friendly discussion man friendly dialogue man akong klaruhon nga kining adlaw nga ipapahulay nga alang man ni sa tanang tao. Karon si Adan ba nakasimba sa adlaw ikapito o sa unang adlaw? Okay, sa panahon nila ni Adan, sa diha nga nahuman sa pagbuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ang miingon ang Ginoo nga miingon ang balaang kasulatan nga mipahulay ang Dios. So wala po niya gisgutan si Adan o mipahulay ba? O niya gibalaan niya kini o gipanalanginan niya kini. So meaning mga kaigsunan, usa kini kabalaang adlaw kini kapitong adlaw tungod kay gibalaan sa Dios. Ang Dios mismo gibalaan, mipahulay ang Dios mismo mipahulay o gipanalanginan kini niya. O na nga this is sacred days during the time of mga Jews o sa mga Kristohanon nga mga Hudyo. So karon ningon magka nga apil si Adan kay gigamit man nimo ang Marcos 2:27 sa imong tubag ganina apil si Adan. Unya sa mo giklaro apil si Adan o wala kay wa pa mahamang kuno mahatag ang balaan ang adlaw ipapahulay wa pa kuno mahatag niya ni Adan, no? Wala sila mahatagi ni anang adlaw. So unsa may klaro? Ang katong tubag nimo ganina nga apil o karon nga tubag nimo wa maapil? Remaining time 3 minutes dayon mutubag sa idag 1 minute. So Brad Kaloy isa lang kapangutana ang atong gialaw para makonsume ang 3 minutes. So Brad
Turadyo, proceed. Salamat, Mr. Moderator. Ang akong tubag mo ni mga kaigsunan nga naaragyod sa balaang kasulatan, wala kumuingon nga wa hatagi si Adan o sa iba, wa papahulaya. Silent lang ang Biblia mo na akong giingon. Silent. Wa kumuingon nga wa maapel. Silent, wala gyud mosulti ang balaang kasulatan o apel ba sa Ginoo, nagpahulay sila tanan. Kay matod pa sa balaang kasulatan, ang Ginoo mipahulay, nagbalaan ug nagpanalangin ni anang adlaw. Wala ko moingon nga si Adan ug si iba wala maapil. Tao man sila. Meaning apil gyud na sila ngano man gibuhat ang adlaw ipopulay alang sa tao. Okay, so one last question, but kinit si Aboyabor o gumanene mahumanang atong first round sa atong cross-examination. So last na kong pangutana. Ako lang yung klarohon kay gigamit man yun ni ang tubag niya ganina na appeal si premise ako niya mo may yung gigamit na appeal si Adan sa adlaw igpapahulay tungod sa gisulat ni San Marcos diya sa kapitulo 2 bersikulo 27. Nan karon imo mang giingon ganina nga ang balaod wala pa na ihatag sa panahon ni Adan. Kaya akong pangutana, nganong naapil man si Adan kay sa tanan mang mga tao gihatag? Di ba sa Marcos 2:27, alang man sa tanang tao. Nan karon nasayop ba nga wala mahiapil si Adan sumala sa imong tubag ganina? Nasayop ba ang imong nasayop ba ang pagtubag nimo ganina nga wala maapil si Adan kaya wapay kahatag ang malaod? Mr. Moderator, wala gid ko nagpamatuod nga si Adan wala apil. Ang akong gipamatuod nga silent ang Biblia para kang Adan o iba. Mo na nga dili siya makapangutana nako. Nasayop ba nga wa maapil si Adan og sa iba no? Wala ko nagpamatuod na igsoon. Ang akong gipamatudan nga gipanalanginan sa Ginoo ang adlaw ipulay gibalaan niya kini o gipanalanginan niya kini. Okay, so salamat to mo to ang katapusang tubag ni Turadyo atong palakpakan ang atong duha kabanggiitan nga ma-debaters gikan sa Seventh Adventist atong pinangga igsuon badan ni Turadyo o sa atong presidente sa Catholic Faith Defender Brother Joseph Aboyabor. Sa di para ito ihatag 15 minutos atong i-recognize ang presensya sa atong former president sa Catholic Faith Defender Tagbilaran Diocese si Brad Alvin Agupita. Sa tanan nga mga safety sa mga non-Catholics, mga Katoliko kanila dinhe, welcome kamo sa atong friendly dialogue. So humana ang atong first round sa atong interpellation o karon mosunod ang 15 minutos destructive speech gikan sa atong negative ang atong presidente sa Catholic Faith Defender Brother Joseph Kenneth Aboyabor alang sa iyang 15 minutos nga pagbungkag sa gipabarog ni Brother Turadyo. 15 minutos magsugod, sadang masugod ka pagsulti. So mga igsoon ko diyan ni Kristo, may gabi na itong tanan, may gabi isab sa akong kaatbang no, sa atong friendly discussion nga si Brother Danny Turadyo, no? Salamat kayo igsuon tungod kay ganina sa akong gipamati ganina sa iyang mga tubag, sa iyang gipanggamit nga mga bersikulo nga tubag. Nagaingon siya ganina, namatay record, namatay video, dili lang puta mamakat, no? Kay iyang gigamit ang kining alang sa tanang mga tao, no? Unya gibuhat ang adlaw igpapahulay sa ikapitong adlaw, tinuod mga igsoon nga aduna gibuhat ara, no? Apan niingon siya ganina, walay mabasa sa Biblia nga kini alang sa mga Kristiyano, literally,
no? Literally nga dili mabasa sa Biblia nga alang sa mga Kristiyano. So mga igsoon ko ni Kristo, ato man yung angay natong bungkagon o sa termino ang iyang mga pangatarungan, ang iyang mga proposition nga iyang gipamatud-an nga kining adlaw ikapito nga adlaw Sabado alang gayud sa mga Kristiyano. Apan tanawa mga igsoon, gipangutanan ako asa man mabasa sa Biblia nga ang adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano. Pero tanawa o sa itubag sa ato igsoon, ningon siya, walay mabasa sa Biblia literally nga kining adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano. Kaya nga naman, tinood mga igsoon nga adlaw ipapahulay, watay question na nga adlaw na adlaw ipapahulay adlaw Sabado sa ikapito. No? Kunya, kini alang nis mga Hudiyo. Kaya ang among tima mga igsoon, alang man sa mga Kristiyano. So iyang pamatudan nga ang adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano ang adlaw Sabado. Pero sa atong pagpangutana ganina, wa siya kapamatuod nga adunay adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano ang ikapito. Wala siya. Kung nakadungog mo, naaman tayo video, naaman tayo mga records, wa siya makabasa na, wa niya makapamatuod siya nga ang adlaw ikapito, ang adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano. Kaya nga naman, ato naman tayo mabasa, Deuteronomio Kapitulo 5, Leviticus Kapitulo 11, nga ang ikapito alang sa mga Hudiyo, dili alang sa mga Kristiyano. No? So mga igsoon, dako kayong kamatuoran nga ang mga Kristiyano nagsimba gid adlaw Domingo. No? Nga naman, usa may hinungdan mga igsoon, nganong ang adlaw ipapahulay sa una nahitabo man, no? Nahitabo man nga kitang mga Kristiyano nga nagtuo ni Kristo, nahimo man nga ang atong adlaw ipapahulay adlaw namang Domingo. Ano man? Kaya nga diya sa Marcos Kapitulo 2 versikulo 28, si Kristo ang magbuot sa adlaw ipapahulay. No? Kaya nga naman, usa di pangitabo sa una mga igsoon, adunay gipahunong ang ilang adlaw ipapahulay. Usa may rason gipahunong. Osias Kapitulo 2 versikulo 11, gipahunong ang adlaw ipapahulay. Usa may hitabo mga igsoon nganong gipahunong man? Nasa Isaias Kapitulo 1 versikulo 13, gisamukan o gipulan ang Dios sa ilang kasaulugan ilak lakip ang adlaw ipapahulay. Gisamukan ang Dios. Mo na mga igsoon nganong gisamukan man? Kaya nga naman, imbis ba ang buhaton nila sa adlaw ipapahulay, maghalad sila mga igsoon, maghalad sila panahon sa adlaw ipapahulay. Mo nang giingon dinhi sa Leviticus Kapitulo 23 versikulo 36 ngadto 38, adunay halad nga ilang ihalad sa Dios. No? Ngano mang gipahunong kay gisamukan o gipulan na sila tungod kay ang ilang halad wala na mahisabo sa gustos Ginoo, sa gusto sa Dios. Mo nang gipahunong, mo nang klaro mga igsoon nga ang sulat sa mga Hebreo, no? Ang sulat sa mga Hebreo diya sa Hebreo Kapitulo 4 versikulo 8, adunay laing adlaw nga ipapahulay nga ihatag sa tao unta. No? Nya, nganong gihunong man, kay ngano man, kay aduna may laing adlaw nga ihatag sa Dios.
ni Kristo. Nya, klaro kay mga maigsoon nga sa Marcos 2:28 si Kristo ang magbuot sa adlaw ng ipapahulay. Kung ikaw Kristiyano karon, imo nang buhaton kung unsay gusto ni Kristo. No? Sa panahon mga igsoon nga ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang kamatayon sa cross, sa iyang pagkabanhaw diha sa Marcos, Mateo 28 versikulo 1 kama 9, gisimba si Kristo sa iyang pagkabanhaw, gisimba siya adlong Domingo. Ug nagisgot usab mga igsoon niining Biblia na ang bagong Testamento gikan sa hubad sa Grigo. Mao gini mga igsoon. Gikan sa Grigo gini ha. Hubad ang bagong testamento gihubad gikan sa Grigo nga pinulungan. Naki Biblia mga igsoon. Ingon din mga igsoon din sa Hebreo kapitulo 4 8 ngadto sa 9. Kay kung si Josue mipahulay na, dili na unta siya magsulti og laing adlaw pagkatapos niining mga adlaw. Busa maoy nagapabilin pa ang adlaw ipapahulay alang sa mga tao sa Dios. So nadi ay laing adlaw nga gihisgutan ang atong Ginoo. No? Asi Josue, nadi si adlaw laing gihisgutan, no? Unya sa Mateo mga igsoon, sa Mateo kapitulo 28 mingon din no? Sa 1, karon sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay ug sa pagbanag-banag sa lain nga adlaw ipapahulay. Sunade lain pong adlaw ipapahulay, no? So mao na ni mga igsoon nga kining adlaw na kini nga gisimba ang atong Ginoong Hesukristo sa adlaw Sabado, sa adlaw Domingo. Unya natay Biblia the Message Bible, no? O aduna po tay Biblia diya nga nagtugaan diya sa buhat 20 versikulo 1 ang mga Kristiyano nagsimba sa adlaw Domingo. Ana na diya, no? Natay the Message Bible ug daado natay Amplified Bible nagpamatuod nga ang adlaw gisimba nato si Kristo. Ang mga bagong Kristiyano karon, ang Kristiyano karon nga nagtuo ni Kristo nagsimba sa adlaw Domingo, no? So ganina mga igsoon, ingon na nga to igsoon ganina. Namati ko niya iyang gihisgutan nga si Apostol Lucas. Mga igsoon, watingali ni siya mahibalo nga si Lucas dili apostol, no? Iya man gigamit kanina niya ako lang panghatagan og pagpahibaw ninyo basig si Lucas nahimo ng apostoles ron. Kaya iya naman gitawag si Lucas og apostol, no? Wala maapil ang ato igsoon, no? Nga si Lucas mo na nga kini nagpahayag nga iyang gigamit gani ang Lucas 4:16 nga si Kristo mi hatag mi kuan si Kristo sa adlaw kunong misimba kuno miadto sa templo sa adlaw ikapito, so Sabado. So mga igsoon, si Kristo wa magsimba, no? Ato lang hatagad tinaw ang atong pagka-Kristiyano sumala sa atong tima. Kita ang Kristiyano nagsimba tungod kay nagtuo ta ni Kristo, no?
Mao na nga napo diri mga igsoon sa Lucas 5 minutes remaining, bro. sa Lucas 5 versikulo 1, no? Na dinhi sa ang Santos nga Biblia. Kanya, with due respect lang, mga igsoon, with due respect lang, ningon din sa ato igsoon nga si Brad Anito Radio. Dili ni ako, bro, kung masuko ka na ko, igo lang ko nagbasa po dani. No? Igo lang po ko nagbasa aning Santos nga Biblia. Unsa may naa sa Santos nga Biblia? Ato basahon. Si Jesus may batok sa mga Sabadista. O, klaro kayo diri, o? Lucas 5 versikulo 1. Nasa Santos ka Biblia. Ningon din si Jesus may batok sa mga Sabadista. Unsa kang rasuna ngano ni batok man si Kristo sa mga Sabadista? Mo na yung tayo ilang tunaan po mga igsoon kay friendly debate man so mangita matagkamaturan. So ilan ning pangitaon ngano si Kristo may batok sa mga Sabadista? Ano? Unya, nganong ipahunong masad ang adlaw ng ipapahulay? Wala itong hatagan na to siya pagpamalandong siyang kaugalingon. Nganong ang Biblia mingon man nga hunungon ang adlaw ng ipapahulay. No? Pagbangutan dosais hunungon usab ang adlaw ng ipapahulay. Muna mga igsoon nga kini manggong atong mga igsoon, no? With due respect lang, kanang giingon ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 8 versikulo 2. Unsa may giingon ni Kristo sa unang Korinto kapitulo 8 versikulo 2. Nga ang mga tao karon grabe kadasig apan ang ilang kaalam kulang, ang ilang kahibalo kulang ba? Kaya naman one-sided ang tao tungod lang sa ilang pagtulunan. Unang grabe tagadasig sa atong pagtuo pero ang atong kahibalo kulang. Ngano ningon magkukulang? Kay ngano wa nila pangita mga igsoon kung unsa gayud nganong kitang mga Kristiyano nagsimba ta adlang Domingo. Nganong wa man nila pangita nganong kita nga kining atong pagtulunan nganong nagsunod batas pagtulunan sa mga Hudiyo na which is the tuyo ka ni Kristo. Nga kining adlaw ipapahulay ganina sumala maka sa tanang mga tao pero naglipog ko ngano man wala man na iba-apil si Adan. Alam man isugatan ng tao pero ngano man ma-apil si Adan na may video na to. Yung tubag ganina apil pero meron tubag niya na apil kaya naman alang sa tanang tao. Samtang atong gipaluwa pag question niingon na po siya wa mahiapil natanawa nga naman mauna mga igsoon kaya gano ato untang pagitaon nga kining atong kadasig ubanan usab nato sa atong kahibalong ato usab nga pangitaon kung usa gayud 2 minutes. nganong ang atong pagtulunan nga ang adlaw ipapahulay nganong kini nga moa nagtuo ni Kristo pero ang among pagtulunan nganong wa man mahisubo kaya naman unang pangutana ningon siya wala may mabasa sa Biblia nga ang adlaw ipapahulay ikapitong adlaw alang sa mga Kristiyano. Kuya nagtuo ka nga Kristiyano ka pero way mabasa sa Biblia nga alang de Kristiyano kay gano man alang mas mga Hudiyo ang mabasa sa Biblia sumala sa akong ipangutana niya ganina no? Mao na nga napupos naman
Mo na nga niini mga igsoon, daghang ang salamat sa ato igsoon nga anaa gyud respeto kay kuha ni igsoon kay kano amigo na ko ni no mo na nga anaa mo gyud nato ang pagka mahigugmaon sa atong mga kaigsuonan. No, bisan tuod dili magkaparehas nagpagtuo pero kinahanglan angay nato silang respetuhan. Okay, time na atong hatagag masipang palakpak ang atong negative side, Brother Joseph Kenneth Abuyabor. O karon magsugod na pod ang cross-examination gikan sa atong affirmative 7th Adventist defender Brother Danny Toradjo alang sa iyang pag-isa sa 10 minutos sa iyang naglagubo nga pangutana. Magsugod ang 10 minutes interpellation pagsugod ni Brother Toradjo sa pagpangutana ngadto sa atong negative. Time in pag-start niya og sugod. Okay, ano pangutana? Matod pa ni Brother Abuyabor, Brad Kaloy. Matod pa nimo nga ang adlaw ipapahulay gipahunong na sumala sa imong pahayag. Sa imong pahayag. Pero diri sa inyong basahon, mahal nga pasyon, no? Gisulat kini sa mga kaparian, sa mga iglesia gyud nga Kristohanon. So, mga Kristohanon gyud ni sila. Mingon ang ato ang mahal nga pasyon kay awit man ni sa mga kaparian, mingon sila. Ito'y pasunod sa atin sa Dios nga maawain. At kaya ipangilin at kalimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. So mga igsoon, pare ni nagsulat ani, mga kaparian, mahal nga pasyon, ginaawit nila ni, ipasunod. Tapos ang imo, dili na ipasunod kay gipahunong. Kinsa may tinuod, kining pare nga nagsulat sa mahal nga pasyon, o kanang imong gipamatuod nga gipahunong. Ang mabasa diri igsoon diri sa Biblia Dictionary Concordance, tanang adlaw igpapahulay, no? Kung nakasabot siya ba na dinhi sa Holy Bible Dictionary Concordance nga ang tanang adlaw igpapahulay, no? So ningon dinhi nga nganong ang iyang pangutana naman ta dinhi katutok sa 2:11. So atong basahon, no? Atong basahon dinhi sa Santos nga Biblia. Ningon dinhi, ug akong pahunungon ang tanan nilang kalipay, ang iyang kasaulugan sa iyang bagong buwan, ang iyang Sabado, ug ang tanan niyang mga panahong pangilin. Mr. Moderator, ang akong pangutana mo ni nga asa may gusto nini kini bang giingon sa mga kaparian dinhi sa mahal nga pasyon nga dapat ipangilin at sundin ang Sabado, at ito ay utos ng ating maawaing Diyos. Unya, ang iyang giingon gipahunong na ni asa man ani ang tinuod. Ang kanang iyang giingon nga gipahunong o kining gisulat sa mga kaparian nga ipasunod ang Sabado'y sundin. Okay mga igsoon, sumala sa among tiba nga pamatud-an niya ang adlaw igsisimba, ang ikapitong adlaw sa mga Kristiyano. So kita mga Kristiyano gipadayon sumala sa sulat sa pare, no? Ang tanang adlaw na to, Tanawang Katedral, tanang adlaw na to igsisimba,
No? Unya sa concordance, tanang adlaw 8 days igsisimba. Unya kining ilang gisunod nga ikapitong adlaw mga igsuon, dili ko magamag-gamag ako kaysa ato mabasa sa Biblia ipahunong man. Unya nganong ipahunong man? Tungod sa ilang mga kasaulugan o sa ilang mga halad. Isayas kapitulo 13 versikulo 36 ngadtos 38. Kaya nga naman ang ilang mga halad luod, wada siya malipay sa ilang mga halad. Mao nang gipahunong. Mga igsoon, ako lang kuha ng atong amigo pero wala gid siya, milikay gid siya. Insakto ba? Akong milikay ba? Milikay man na. O dili man na siya dautan, di ba? Mr. Moderator. Milikay ang ating igsoon. Pero niya, ako lang iusbon ang tinor sa kong pangutana. Ining gisulat dinhi sa Pasyong Mahal nga ang Sabadoy ipangilin at ito'y dapat sundin at talimahin dahil ito'y pinag-utos sa Diyos na mawain. Tama ba ito? Insakto ba ni? O sayo? Sakto lagi na akong gitubag ito ganina. Ang mga pare nagsulat nga ang Sabado kay nga naman ang tanang adlaw nato mga Katoliko adlaw igsisimba. Mabitaw na mo simba tagi kag Lunes kadto balik na punta sa Domingo. Abre ang simbahan kay gano ang tanang adlaw igsisimba. No? Alan, apan ang ila istrikto, no? Isakto lagi na sa mga Kristiyano. Apan nganong gipahunong man Socias 2:11 gipahunong ang ilang adlaw gipapaulay sa mga Hudiyo. Wala sa mga Kristiyano. Sumala sa atong iba na to. Pero ang iyang pangutana ni ko sakto lagi na. Pero ang mga Hudiyo nga gihatagan sa adlaw ipapaulay ikapitong adlaw maoy nasayop mo ipahunong, no ipahunong ang sa ikapitong adlaw. Karon kay gisunod pa sila sa ikapito, so gipahunong na. So ipahunong ang ikapito. So buot nimo ipasabot nga kining Sabado dire ipapahulay ni dili wala ni naghisgot og adlaw nga Sabado. Niya mga igsoon diri sa stansa nga akong pagbasahon matod pa diri sa Mahal nga Pasyon at sa Henesis na libro na laman ay ganito at lalangin ito ang mundo nitong Diyos na totoo kaarawan ng Domingo. So meaning ang unang adlaw di ay mga higala Domingo sumala sa Mahal nga Pasyon. So kining Sabado diri mga igsoon ikapito kini sumala sa mga kaparian nga misulat nganing Mahal nga Pasyon. Karon pangutana mo ni. Karon pangutana mo. Sa dili ko pa hatag nimo. Patiwason sa datong pangutana. Iklaro na to. Mangutana sa ta. Insakto ba kini? Imo ba kining uyunan? Nga kadong imong gingon nga pahulay nga Sabado mao gyud ning ikapitong adlaw ug kaning unang adlaw nga Domingo mao ni ang unang adlaw sa Ginoo sumala sa Mahal nga Pasyon. Sige basaha. Okay. So mga igsoon, kini mga igsoon, sa di pa nato kuan ato sa basahon ato sa basahon kay i-stop sang kuan ato sang basahon abi ato sang basahon kay ngano man lisod man kayo nga sa mga Kristiyano magod atong isgutan, no? Apan ang iyang gusto kay gasunod ba sila Sudiyo. So atong basahon na. Sige. Ningon din sa Leviticus 24 versikulo 39. Also in the 15th day of the 7th month when we have gathered in the fruit of the land, in the fruit of the land, he shall keep a feast unto the Lord 7 days. On the first day, kay ni kuan bro, hangin bro.
On the first day shall be a Sabbath. On the first day shall be a Sabbath. Ningon din eh. And on the 8 days shall be a Sabbath. So mo man ang sulat sa Biblia. No, King James Version man eh. Mo man eh, Holy Bible. Dictionary Concordance. So, ang una o ikawalo, adlaw Sabado, adlaw iksimba, igpapahulay. So, ang gingon din sa kuan, time na. Palamuot mo tubag ang akong iksoon. Sige lang. Sige lang. Ang akong pangutana mga iksonan. Trohon na po nako ang tinol sa akong pangutana. Sato pa kaysa imong gibasa murag imong gipamatutaan nga ang ikapito ang una pareho sila adunay nagsisimba. Ang ikapito ang ikawalo pareho sila Una o ikawalo. ang una ug ang ikawalo. So both pa natong sabton nga kanang gisulat niya sa mahal nga pasyon nga ipangilin ang Sabado at ginawa ng Dios ang mga ang sa unang araw na linggo na tinatawag na linggo ang unang araw tinatawag niya sa pasyon nga linggo at ang Sabado ay tinatawag na ikapito yun ay ipasunod na pasyon nasayop na kay kana mo tinuod. Okay mga igsoon, basig dawat sa tima. No? Ningon dia, nga sakto lagi na. Kaya wamatay mo supak sa adlaw ikapito, nga adlaw ipapahulay, alang mas magahudiyo. Mo na among tima, unya ang iyang tima, mo na akong gibaruga nga ang ikapito, mo nang adlaw dito sa magahudiyo. Pero ang among tima kay Kristyano man, no? So wag mo i-question na nang ikapito kay alang man sa mga Hudiyo. Pero kini nga to gisgutan na to, ang tima na to alang mas mga Kristyano. So iyang ipropunta nako nga kining iyang gipamatuod. Isakto man ang gingon diha. Pero alang man na sa mga nagtuo, no? Pero natong mga Kristyano sumala sa atong tima, no? Dili Sabado, kundi Domingo. Mamaya itong ibaragwan. So matod pa nimo insakto. So matod pa nimo kaso lang dili para sa Kristiyano. So meaning ang gisulatan niya ng mahal na pasyon mga kaparian, dili na mga Kristiyano, ang author na Kristiyanos. So imo bang ipanghimakak karon nga kanang nagsulat ana dili Kristiyanos ug ang iyang gisulatan dili pod Kristiyanos? Tubag. Reminder sa atong minuto. 9 minutes. So Brad Kaloy, mo na to ang last question ni Brad Turadyo. Ang imong 1 minute nga answer mo'y mag-consume sa atong 10 minutes interpellation. Proceed sa imong tubag. So mga igsoon, atong gitubag na daan, sumala sa among tima, kining pasyon sa awit at salaysay ng pasyong mahal. Okay, paliw ko bro, kaya mahulog bro. So, ningon ko nga, why sayop na? No? Usa may nakabutang diha, awit ng, masarap? Awit is more. Awit at salaysay. Oh. So, mga igsoon, why sayop na? Kaya nga naman, aduna may nirespeto man ta sa atong mga igsoon nga mga Hudiyo. Nga wala sayop. Wamatay gis. Ang atong tima, nagisgot man ta sa adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano ang Sabado. Mo may atong gisgutan. Wa man ta magisgutan na nga kanang adlaw giras mga kanang gibutang diha, no? Mo na nga ang tanang adlaw lagi sakto lagi kay ngano man na lagi tanang adlaw katapusan kaya mo man na ang kini dinhi sa mga Hudiyo, no? Sa mga Hudiyo ang adlaw ang ipapahulay.
Okay, atong palagpakan ang atong duha ka mga debaters. Mao to ang second round sa cross-examination. Karon mo proceed ka sa atong 5 minutes summary. Ang unang mo summarize ang atong negative, Brad Kaloy Aboyabor, o ang last speaker nato sa pag-summarize ang atong affirmative, ang atong SDA brother, si Brother Danny Turadjo. So proceed ka sa 5 minutes nga summary, Brad Kaloy. So, salamat kayo sa kaigsuon, no? Si Brad Radio. Salamat kayo nga sa ato mga pangutana ganina, naglibog yun siya. Kaya naman, alang man kuno sa tanang tao ang adlang igpapaulay. Unya, ako siyang gipangutana mga igsuon, kaya kung alang sa tanang mga tao ang adlang igpapaulay, si Adan, paghimo sa kalibutan, si Adan, tao masag nagihimo. So naapil ba siya sa adlang ipapaulay? Ang iyang tubag, sakto, naapil. Oh. Pero unsa may kamatuoran mga igsoon nga sa pagpangutana na to nga si Adan gibuhat sa tao, gibuhat sa Dios sa ikauno man kaadlaw. So sa ikapito gisimba. So pito dito nga una man tong adlaw. Di ba? Unya, sa follow-up question mga igsoon, niingon na siya nga, wala mahiapil. Kaya wala pa mamahatag ang balaod. O, unsa man sakto ato, Brad Igsoon to radio. Ha? Nga apil o wala? Ang tubag niya, pirmiro, apil. Pero sa ato nang ipamatudan, natinga ko kay nganong niingon siya, wa maapil. Ha? Mao ba ni? Sumala sa among tima mga igsoon. Gipangutanan ako siya kay ang tima namo ang adlaw ikapitong adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano. Kanang adlaw Sabado nga igsisimba alang sa mga Kristiyano. So karon mga igsuon ang iyang gipagawas ug ako siyang gipangutana mahitungod sa Biblia aduna ba'y mabasa diya sa Biblia nga ang mga Kristohanon naghihatagag balaod. Kristohanon ba ang gihatagag balaod sa Dios ni anang panahona? Usa may giingon niya, way mabasa sa Biblia. Yung usaon kung way mabasa ato din tuwa na. Nga alang sa mga Kristiyano sa adlaw igpapahulay. Ato din tuwa na. Nga ang gihatagan na adlaw man nga igpapahulay alang mas mga Hudyo. Pero ningon siya nga way mabasa sa Biblia. Tanawa, asa may akong tuhuan na ni Ron, iyang ipamatudan nga angad lang ipapaulay. Alam ang kunos mga Kristiyano. Pero waman siya ikapamatuod, kaya way mabasa sa Biblia. Oh. Unya, ato din ang tuhuan. Na way mabasa din sa Biblia. Nga alang sa Kristiyano, angad lang ipapaulay. Nga dita mo gawas sa tubiko. Oh. Di ba? Iyang ipangutana. Nahunong ba? Uy, nabasa na to nga ipahunong. Ako din ang balibaran ng ipahunong man sa Biblia. Ang problema, usaon nila ganong ipahunong ni. O yan, mga igsoon, iyang gigamit ang buong Nazareno. No? Sulat sa mga kaparian. No? Gikan sa Genesis. Sakto bitaw na. Kagikan pa man na sinisis. Diba? Kung yung realize ba, wala lang na na. Kaya nga naman, gikan man sinisis ka no? Oh. Unya, sakto bang yun? Nga, nagsimba sa adlaw Sabado. Ang mga Hudyo, pero di lagi Kristiyano lagi. Wala na maapil sa wala ikahatag sa mga Kristiyano. Apan, kumutuo ganito ni Kristo mga igsoon, kinahanglan sundon ito si Kristo. Nga musunod mo kas mga Hudyo, nga dili mga Hudyo. Ang imong pagtuo kay Kristiyano man. So, kung Kristiyano ka, musunod ka sa kabubuto ni Kristo. O sa may pagbuot ni Kristo. Adlaw mang sa Domingo na to siya simbahon. Sa panahon nga gisimba siya sa mga apostoles, sa adlaw Domingo man. O yan, ang Mateo Kapitulo 28 nagisgot man og duha ka adlaw ipapaulay. So iya din sumakon nga kining Domingo
di po ni sakto. Di ba niingon siya nga, sakto po na. Sakto. Pero karon ito pangitaon kung unsa gi sakto. Nya kay nag-research ko sa Google, ang mga Hudiyo ra may gihatagan sa adlaw nagpapaulay sa ikapito, ang mga Hudiyo ra may gihatagan. Pero kita mga Kristiyano, adlaw mang Domingo. Kaya sumala sa among tima, ang adlaw nagpapaulay sa mga Kristiyano sa Baduman. So, di siya kapamatuod nga napagkaruta ang ato igsoon sa iyang pagpangatarungan, sa iyang pagpamatuod nga ang adlaw sa mga Kristiyano, adlaw igpapaulay adlaw Sabado. Niya kay pagupano na to, di man siya katubag nga wala di kunos Biblia. So ang iyang gigamit karon ang poong Nazareno. Wa man ay problema kay sa Genesis naman. Time na po. Si salamat kay Igsoon. Okay, atong palakpakan ang atong negative si Brother Joseph Kenneth Aboyabor, ang atong presidente sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tagbilaran. Atong siyang hatagan sa masipang palakpak. Karon ita sa atong last speaker, ang atong affirmative, atong igsuon, amigo, mayong tao, Brother Danny Toradjo, Seventh Adventist Defender, mo deliver sa iyang 5 minutes nga summary. Sa tema, pamatud-an nga ikapitong adlaw, mong adlaw nga pagsimba, adlaw papahulay sa mga Kristiyanos, sumala sa Biblia referensya, atong hatagan o 5 minutos. Okay. Matod pa ni sa tubag kaganihas pangutana sa akong igsoon. Sakto ba ning mahal nga pasyon? Insakto yun. So meaning, ningon ang mahal nga pasyon diri sa sulat sa Genesis, libro sa Genesis, nga malaman ang ganito, na malaman ang ganito, ang Dios ay naglalang sa unang araw ng linggo. So linggo yun, ang unang araw mga higala, sumala sa mga kaparian nga misulat meaning pasyon kay ilang maning alawiton. O yan, matod pa dire sa sunod na stanza, ito ay pagsunod sa atin ng Diyos na mawain. So bisunod ta sa atong Diyos na mawain. So matod na sa kaparian mga higala. Ug niya, kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Mga higala, klaro kayo nga atong mga kaparian sa unang panahon, aniining panahon sa Kristiyanos. Kay kining mga paria, mga Kristiyanan, Kristiyanos na ni sila, kining pasyon mahal. Ug ang gisalutan po din kita po nga mga Kristohanon. Galing kay ang ato ang usa kay igsoon, lahi naman ang iyaha. Kay lagi kay kumo kay nagsimba ta og Domingo, nawala na daw, gipahunong na daw ang Sabado. Mga igsoon, ang teksto nga yung ibasa, mabasa ka na siya sa Osias 2:11. Nga diin, maingon si Osias, propeta Osias mga igala, nga gipahunong niya ang ilang pahulay tungod kaya ang ilang bisimba si Baal. Mga igala, verse 13, kung ito basahon, na nagsimba sila kang Baal, mo nagipahunong ang ilang mga piyesta, ang ilang adlaw ipapahulay. Dili kay ang adlaw ipapahulay sa Dios nga iyang gihatag ganian sulat sa mahal nga pasyon. Matod pa diri sa mahal nga pasyon, dapat nating sundin at Sabado'y ipangilin. Hindi sinasabing linggo'y ipangilin. Nagtanong ang ating kapatid, nangutana siya sa kuha, sayop ba ay ang pagsimbag Domingo? Abay, dili na siya sayop mga igsoon. Kung musimba ka og Domingo, kami musimba naman misimbag Domingo. Musimba mig Domingo. Pero ang sala na to mga igsoon, kung dilapas na to ang ikaapat na sugo nga mao ang matod pa sa ato ang gisaysay diri sa mahal nga pasyon, gisulat sa mga kaparian, matod pa diri talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Wala na to ipangilin ng Sabado'y, wala na to sunda, meaning nakasalata mga higala.
Matod pa sa Deuteronomio 16:18 mga higala, miingon ang balang kasulatan, o sa ikapitong adlaw panimba kamo, sumala sa gisugo sa Ginoo kaninyo. Mga higala, dili na ota na pagsimba matag Domingo. 2 minutes. Pero natay sugo ang Ginoo mga higala nga panimba kamo sa ikapitong adlaw nga mo Sabado, sumala sa mahal nga pasyon. O gani, miingon ang atong sulat sa my first catechism. Miingon siya, sinulat kini ni Pope John Paul mga higala. Matod pa niya dire, iyang gi-quote ang heading ang Exodus 20. Remember the Sabbath day to keep it holy. Bisan tod ang Santo Papa nila mga higala, dili na sundan sa tuang kay di pahunong na kuno Sabado. Samantalang ang Santo Papa mismo mingon, remember the Sabbath day to keep it holy. For the 6th day you shall labor and do your all your works, but in the 7th day is a Sabbath. Pahulay ka na alang sa Ginoo. Matod pa sa writer ni ini mga higala, kining first catechism mga higala gisulat kini ni Pope Francis na mga higala na ba siya litrato. O na mga kaigsunan ko nga wala yun makatumba ka na to. Ligaw na atong mga ebidensya mga higala kay niya atong dala. Samantalang ang atong son puro saGanistriya. O na mga higala nga atong sundon ang unsay na sulat sa blang kasulatan. Hebrehanon last text. Hebrehanon. Mingon sa Apostol Pablo. Mipahulay ang Diyos sa ikapitong adlaw. Musa, versikulo 11, paningkamuti ninyo ang pagsunod o pagpahulay upan sa Diyos aron dili kita mamatay tungod sa atong pagkamasupilon. Mga higala, kung dili na to sundon ang gisulti sa mahal nga pasyon nga gisulat sa mga kaparihan, gisulat ni Moses dito sa bukid sa Sinai, nakasala ta mga kaigsunan. Mo na kung gusto tang kay nakasala man kita, pinahanglan tang maghinosol. Sandagan salamat ug may gabi kanatong tanan. Okay, atong hatag pasipang palakpak si Brother Danny Turadyo karatong hatagan kay Friendly Dialogue man maglamano o magakos ang atong mga debaters. Palakpakan nato atong mga debaters. Friendly gyud kayo nga naman. Maayo gyud ang ilang pag-deliver, pag-discuss, malinawon kining atong nahitabo nga friendly dialogue. Karon mo himo kita og open forum. So ang tanan pwede makapangutana, either kang Brad Caloy o kang Brad Danny Turadyo. So, pangutana related po sa atong topic. Ang ato'y pangutana. So, proceed ka sa atong kisa unang pangutana. Ako be? Ako nang tanong. Okay. So, okay. So, unang pangutana si Brad. Asa pa niyo ba sa pangutana? Okay. So, Brian Bongkak, doon ay pangutana, address, si Brad Danny Turadyo Mutubag. Okay, Pastor ba ang address mo? Brother, dili. Asa may tawag yun ay? Brother Danny Turadyo. Okay. Atong pangutana nimo, terus ang magyud nagsugod ang balaod sa pagsimba sa adlaw Sabado. Ang balaod, kung ato busahon ang balaod sulatan, ihatag ka na sa Ginoo ni Moses dito sa bukid Sinai. O niya, dito sila nagsugod og sunod og pagtamod dinhi. Sa matod nimo, ang balaod paghatag sa pagsimba sa adlaw Sabado dito sa bukid sa Sinai. Sa ato pa, Total taas. silang Abraham, Noe, Taas. Ano lang gamita ka para tinaw? sa ato pa bro, kay dito mo din nagsugod sa bukid sa Sinai ang balaod. Sa ato pa silang Abraham, Noe, o before pa nila nga mga tao, wa di ay makasimba sa adlaw Sabado.
akong gibasa ang balaang sulatan bulag Genesis ngadto sa mga hari. So wala ko nabasa na dunay balaod nga gihatag ngadto kang Abraham. Gawas sa kasabutan nga ang aliwat ni Abraham iyang ipadukok ngadto sa tibuok kalibutan. Unya naagod gawas nga ang Dios mismo mipahulay og nagpanalangin anak naa diha mabasa. So mao na nga makaingon ko nga diha na pud na nila ni adtong panahon na tungod kay gihatag nila sa Dios, silent lang ang balaang kasulatan. Wala balang isulti nga Asa mabasa na? mahulay ba sila. Asa mabasa na? Nagingon mo. Di wala gani gisulti sa balaang kasulatan. Sa ako na siya nga kaugalingon nga pagsa. Akong kaugalingon nga pagsamo tungod kay ang atong Ginoo sumala sa Genesis 2 gipanalanginan, gibalaan niya Ayaw ko ay man. ang adlaw nga ikapito, Sabado, muna ang adlaw nga ipapahulay. Muna sa panahon ni Moses, gisugo na apil na sa 10 commandments. Okay, so klaro sa tubag sa Tigsoon nga wa siya inabasa nga gisimba sa adlaw Sabado si Noe, si Abraham, no? Wa inabasa. So mala niya iyarang pagalingon unya ang klaro nga tubag yun niya is nagsugod na sa panahon ni Noe. Di modo dili dahil para sa tanang tao ang adlaw ipapahulay. Abraham siya, Moses lagi, Moses matod pa niya, nagsugod na ang balaod nga gihatag sa Dios ngadto kang Moses nga sa ato pa kay wa may nabasa nga silang Noe, Abraham ni simba sa adlaw Sabado ipapahulay but pasabot dili ni salang dili dai alang sa tanang tao ang gipasabot ninyo nga ipapahulay. Okay, dili na musipyat si Ginoong Hesus sigala. Kaya nga naman, mingon si Ginoong Hesus. Okay, mingon si Ginoong Hesus nga ang adlaw ipapulay gibuhat alang sa tanang tao. Sumala sa imo gisulti. So meaning, tao man to sila. I-apel dito sila. Mo nang di na po kumuha mingon nga mo-apel. The Bible is silent. Ora na ako wala gisulti sa Biblia. So mo na siya mga igsoon. Okay, way mabasa pero klaro nga nagsugod na gyud panahon ni Moses. Moro na ato ang mabasa. Mo ta ko na Dito na siya gyud magsugod mga igala nga ang Dios gyud mismo mo ay nagbalaan anak nagpanalangin. Okay, so lain nga mangutana address kang Brad Dane. Okay, so Brad Dane na ipangutana. Brad Torobio, kaganihan ingon ka nga si Kristo musulod sa sinagoga sa adlaw Sabado. So magipasabot nga nisimba si Kristo sa adlaw Sabado. Apan diri sa sulat ni San Juan Kapitulo 5 versikulo 18 tungod nini misamot hinon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Kini di lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw kapahulay. Kundi mingon kagayod siya nga ang Diyos iyang amahan. Dili lang ang adlaw kapahulay dili lang nga gilapas ni Kristo ningon pagin si Kristo nga iyang amahan ang Diyos naman. Doon na siya patyon sa mga Hudyo. So wala gaday siya musimba sa adlaw Sabado. Gilapas niya ang adlaw Sabado katig pahulay sa mga Hudyo, doon pagin siyang patyon. John, wala na siya makalapas. Adlaw gani absuelto siya sa kaso nga gifile niya. Kay gifile ang kaso ang mga Hudyo, no? Pero naka-absuelto siya kay lagi
dili daw ta ng pagbuhat og maayo matag adlaw ipapahulay, like for example sa mukaon ka o mukayo kag masakiton, mutabang ka ni bisan kinsa, muhatag kag hinabang, dili na siya dautan. Pero kung magnegosyo ka, mapugpan ni sa itong Ginoo, sumala sunat ni Propeta Isaias, nga that is coming events, matod pa. Ikaw, Isaias 58 versikulo 6, kung ikaw dili Hudyo nga nagtamod sa akong kasuguan sa adlaw ipapahulay, panalanginan ko ikaw sa sa imong pagabuhaton o padadloon mo kamo sa balaan kong bukid. That is saad na sa Ginoo mga higala kung ikaw mutamod sa adlaw ipapahulay, sumala sa balaan kasulatan. Ngayon diha sa kasulatan, kaya nagisot ang kamagamiha nga si Kristo nisod sa adlaw Sabado sa sinagoga, so nisimba. Apan di ay matay pa dito, buot sa patyon sa mga Hudyo, dili lang tungod sa adlaw nga ipapahulay nga iyang gilapas, giangkon pag ni Kristo nga ang siya anak sa Diyoso. Gilapas na ni Kristo ang adlaw ipapahulay, supak siya sa adlaw ipapahulay. Okay, kung ato gintuan, that is accusation of Pharisee. Accusation na sa mga Pariseo, sa mga Hudyo, ngadto kang Ginoong Hesus. Pero wala sila kapamatuon. Si Brad, kung iyan na nga gi-accept, nga nakasala si Kristo, pareha ra pud siya sa mga Hudyo nga mi akusar kang Ginoong Hesus nga siya nakasala. Apang gibasa ni Ginoong Hesus sumala sa Mateo 12:12 nga ang balaod diay nga gihatag sa Ginoo, ano? Exempted ang pagbuhat o maayo. Like for example, sa diha nga ikaw mukaon. Example nga ikaw magahikay sa iyong pagkaon kung gigutom ka. Ikaw magatabang o masakiton. Accepted na siya. Mao na nga naabsulto si Ginoong Hesus sa giakusar sa mga Pariseo ug sa atong usa ka igsuon diri karon. Mao na nga undangan na entaw ninyo ang pag-akusar. Absulto na si Ginoong Hesus na nakasuha. Nangatarungan na siya ni anak. Kaya naman, kay nagsunod lagi siya. Absulto pa, anong gipapatay man? Gipapatay si Ginoong Hesus kay nga naabsulto pa, anong gipapatay man? Nindot ng pangutana. Sa dili pa ka na kuya tag mo brada, ako sa tubagon niya pangutana. Anong gipa? Kanong gipapatay man? Kung absulto pa. So absulto siya ni atong adlang ipapalay, gipapatay siya tungod sa iyang pag-angkon nga siya anak sa Dios. Giangkon man na niya, wala man siya nangatarungan, wala siya magamit o palaod. Nga naman, that is accepted. Ki-accept niya. Bahala kung kanyang kumpatyon. No? Ano man? Mo na iyahang destiny. Mo na iyahang tuyo pag-ani. Kanang mamatay siya sa pag-angkon nga siya anak sa Diyos. Mo na nga gipatay siya, Brad. Dili tungod kay milapas sa adlaw pagtulay. Absuelto siya anak. Wa sila kapamatuod siya anak. Nga naman, nakabasa nga itong Ginoo og balaod. Mo na nga ang balaod sa Diyos, wala magdili og pagbuhat og maayo sa adlaw nga ipapahulay. Wala siya makalapas sa adlaw ipapahulay. Kanang giingan nga nakalapas, that is the accusation. Gisulat ni Apostol Lucas ug ni Apostol Juan sa 5, Juan 5. Mao na pasangil sa mga Hudyo ngadto kang Hesus unta pero absuelto si Ginoong Hesus. Isa may kapapatay. Okay, sunod nga pangutana, Brother Jis. Brother Jis Arjuna, mo'y musunod nga pangutana. Okay, ako sa labi, balik ko no. Katong gingon ni mo guniha, gipaundang kay nagsimba kang bahala sa itong bersikulo, bro. Osias 2:13. Osias 2:13. Sunod sa 11. Dito na lang magbasa, nagkasimba dahil sila kang Baal. Mao tong gipaundang Mao na nga gipahunong tungod ang Sabado. Gipahunong ang ilang Sabado. Pero ang Sabado sa Ginoo, nagapadayon na siya sa walay tapusan.
sumala sa balaang kasulatan. So muna mga kigsonan nga dili na to questionon nga naman ato mga kaparian na mga Katoliko mga Katoliko man ta di pa matuod na bisan gani ang Santo Papa iyan ang gibalik-balik sa pagbasa di simbahan o bisan ang pasyong mahal na to gibalik-balik na niya nga ipangilin din na ano di ba ta mangilin Naghisgot mo na sa creation. bisan palagi mag-hisgot o creation kay Domingo na yung hisgotan nga unang adlaw misugod siya buhat sa tanang butang matod pa sa mahal na pasyong Di igog sa o sa balaang kasulatan nagkaaway yun ang balaang kasulatan o sulat ang nagsulat sa mahal na pasyong meaning acquainted sila kuan sila ba kaliniang nagtuon sila sa balaang kasulatan dito na nila ang balaang kasulatan kaya gamit ang Genesis dito na nila ang balaang kasulatan usa nila gisulat ang mahal na pasyong muna nga kung dili na nato sundon mga idala mato pa na pagsuruan ang paglapas sa balaod sa Dios usa ka na kasama muna nga ang sala mga igsoon ang sala mga igsoon nagagikana siya sa kita milapas sa subo sa Dios gani di pa matuod na sa uban nga mga writers mga igsoonan sa ilang balasahon muna nga sundan na ninyo manuman di pasunod na sa mga kaparian di pasunod na nato nga mga Kristiyanos unya di pamatudaan ko na nato sa balaang kasulatan nga kung ikaw adunay pagtuo diwalihan ka sa may balita Hebrehanon 4:6 diwalihan ka sa may balita apan wala ka musulod tungod kay wala kay pagtuo matud pa ni Apostol Pablo ngayon pala so ato ipakita mga kaigsunan ang atong pagtuo pinagi sa pagsunod ni anak nga sabat So, lain pangutana basin si Brad Tracy murag nanganda mo pangutana. Kao si Brad Tracy una sunod si Brad Edgar. So proceed Brad Tracy sa imong asa man ni Brad sa pangutana. Asa Brad Toradjo. Proceed. Mayong gabi Brad Toradjo. Amo ni akong pangutana. Sa Genesis sa paghimo sa Ginoo ang kalibutan naan na ba ito'y ngalan sa adlaw? Wala pa. Diya sa Biblia unang adlaw pero di rin sa mahal nga pasyon nasunod sa mga kaparian mga eksperto mo na sila ginganman yun nga ang unang adlaw Domingo kaya sila may nagnalan na rin kung ang ikapitong adlaw nga may pahulay ang Diyos kunya dapat po nato ang pahulayan ningon po ang mahal nga pasyon nga Sabado ikapitong adlaw okay ba ka Brad Press? Ay pumunta na kay adlaw ang ngalan. Ngalan. Bukaroon ganito paan mangkas ngalan kinsa naa na ngalan kinsa may ngalan ana sa gitawag og mga adlaw. Okay. Ay bugata ka to. Dako kayo nga ang akong basahon para sa balay. Ay. Para sa balay. Dili maguna mo atong topic. Ang atong topic karon sa bandayo akong pamatudan. Ang iya mo talaga daw man. Iya po na. Oh. Ngayon, kinsay naghatag og pangalan. Tagaan. Tigiyo na. Hindi ka kumagbat. Tagaan. Karon na to pagalang. Karon ang unang mihatag og adlaw sumala sa akong may balaang sa akong nabasahan. Isa nagnan lang ba? Sumala sa history. History. Gikuha ang mga pangalan sa mga Egyptian sa Diyos mga Egyptian. Mga pagano sila. Pero accepted na siya nila ni Julius Caesar sa mga Romano sa unang panahon. Nasa ko na mabasa sa kaya gi-adapt po na sa atong mga kaparian. Kamutan na. Ayaw ninyo kuhan kay gisulat ba na sa mga kaparian niya magbinuang mo. Ayaw, mga Katoliko mo kayo. Kung gani, muna ba ganyan katawaan ba ang pamahayag? Nga ang akong ipahayag sa mga kaparian, ipahayag sa balaang kasulatan. Dili din na sa Katoliko.
May unsong din siya. So, pwede lang kung tingali kumutana no. Kung may mungutana na kugod. Ay, mutana ni mo kay parehas naman dali ka dito. Wala niyong nga ang pagdalan gikan sa Pagano? Egyptian gikas pagano. So mudawat na ika nga ang pagpangalan sa Bado gikas pagano. Oh. Diyos. Mao na nga kung ako'y magwali, apil din ang ikapitong adlaw. Ano nga? Sabado. Dengan ni Mao na Sabado. Dengan ni Sabado. Pangalan. Pangutana ba? Kunya Sabado, kanang Sabado, dili intang na ngalan nga gikan sa Egyptian God. Kanang Sabado gikan na sa Hebrew nga Shabbat. That is Sabbath. Ang Saturday. Kanang Saturday mo na iya sa Egyptian. Mo sa amo Sabado gina siya. Kunya kami gitawag mi dili mig Saturday niyan, dili Sabbath keeper mi. Sabadista. Dili mi gitawag og Saturdista. So wala sila tawag sa Saturdista. Pero unsang adlaw man ninyo nagisimba ang Dios adlaw Sabadista o adlaw Sabado? Saturday. Saturday. Sumala sa sugo sa Ginoo, panimba kamo sa ikapitong adlaw, panimba kamo sumala sa sugo sa Ginoo kaninyo. Tutong ni 16 Okso. So nanimba mi kay nga naman disunod ni nga nang suguan. Diin gisundahan po sa atong mahal nga pasyon, ingon ang atong mahal nga pasyon atong mga kaparian kanito. Ingon sila. Apil na siya. Apil. Kay sunod makuha. Ay, bukan talaga inyong kaparian. O sige, di naman. Sige, inyong kaparian, isulat nga ang Sabado ipahilin. So, mao na, nga ato na sa sundon. Nga naman, tinuod na. So ang akong pangutana ang akong pangutana ganito ba? Huwag matubag akong pangutana ang inyong pagsimba sa ikapitong adlaw Sabadista o adlaw Sabado? Sakto ba ko sa light ba? Okay. Ani mo, yamon. Sa pagsimba mga igsoon, Saturday. sa mala sa kung tubag kaganiya sa pagpangutana ni Bertoloy, ingon siya nga makasala ba dayo og musimba og Domingo. Dautan ba ng musimba og sa Dios sa Domingo? Kung dili na siya dautan oy. Ang dautan niya kung imong ginapas ang sugo sa Dios. Oh. Meaning, pwede tayo musimba bisag unsang adlaw. Gusto mo na. Pero kung imong lapasan ang sugo sa Dios, nakasala ka gayon, batod pa ni Apostol Juan. Kaya ang paglapas sa bulaod, usa ka pagpakasala. Unang Juan 3:4. Muna mga igsoon nga, mintas may panahon pa. Una ba yung mga apostoles? Undangan natin itong sala. Mga apostoles nga nagkamod sa adlaw Sabado. Okay, basahon na po na po ang mga kasunatan. Doon na pa yung apostoles, may nagtamod. Doon na pa yung nagtamod. Pwede ba po mangutana? Pwede po. Okay, labot moderator. Okay, labot moderator. Burom na na. Okay, kuha mo rin. Oh. Yeah. So nalang ko karuhon ba? Kini bang adlaw nga gibuhat nga gisimba sa adlaw Domingo ay sa dong tay. So kini bang gisimba ang Dios si Kristo gisimba adlaw Domingo, inyo ba ning gitamay kay sayop ang pagsimbang Domingo kay Sabado ra gyud ikapitong adlaw? Sayop bagyod ning adlaw Domingo, aton lang klarohon ha. Sayop bagyod ning adlaw Domingo kay ang gusto gyud adlaw Sabado ang ikapitong adlaw, mao ni akong klarohon. Sa gikaingon ko ng next song, dili na sa sayop. Dili na sa sayop. Ang sayop na to mga igsoon, kung wala na to sunda ang sugo sa Dios nga panimba kamo ini ikapitong adlaw. Sayop ya. Sayop mo di. Dili na po. Ayaw mo kalibo ba nagson? Kaya naman, anytime pwede ta mo simba. Libugan ni may scholars sila. Sunda lang ng sugo. Matod pa ni Apostol Juan,
Kay aron maila nga ikaw tunay gugma sa itong Ginoo. Kay kung musimba tag Domingo, unya kaniyang wala ka musimba pagka Sabado. So dito na ka sa Domingo, nya wala ka musimba pagka Sabado, dunay sugo nga imong gilapas. Unsang sugo? Ikaupat na sugo nakalapas ka, ang paglapas sa sugo sala. So, klaro gyud ay nga sayop ang adlaw Domingo. Dili lagi. Kaya man ka mosunod sa adlaw ipapawlay nga balaod sa Dios, so sayop gyud ay ang adlaw Domingo. Di lagi sa mutugan nga sayop. No? So, ngana na lang, ako lang pong ihatagan niya ito igsuon, kaya naon ako ipalua, pero mas nindot-nindot niya pangutana, ato lang niya ihatag ang panahon sa ato igsuon, Brad Edgar Tangob. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amin. Ngayong gabi itong Presidente sa IPD, itong kauban, anti kayo. Atong amigong tuladyo sa SDA. Unang pangutana, gamay rin ang pangutana. Sa Osias 2:13. Pangutana, unsay gipahunong niya nga adlaw Domingo, adlaw Sabado. So, sino ko adlaw ipapaulo yung Sumalan sa imong ibasa, ilang mga adlaw nga ipapaulay. Ilang mga bagong subang sa bulan pangilin, tanan nga pangilin. Sa naman na nagsimba na sila dili sa Dios, kundi sa Baal. ang ipahunong ba? Alayo kay tubag. Ang adlaw ipapulay, gipahunong ang ilang adlaw ipapulay, kay nagsimba na sila o Baal. Sa ato ba, ang pagsimba rin sa Nagsimba adlaw. sila matang Sabado, pero ang ilang isimba dili ang Ginoo. Mali naton pahunongon sa Ginoo. Di ang mga tanaw. Bao nang dili simba kay Baal din na. Gipahunong Mo na sa yang Paduba o dili nga Domingo. simba na kay Baal di ay. Ang pangutana, unsang Ang Baal din na di ay. Moderator, ang pangutana, unsang adlaw gipahunong Sabado ba o Domingo? Di mo tubag hinay niya. Simple. Viral ka ni mga Ato SDA. clarify no nga ang pangutana is multiple choice. Yes or no? Asa may gipahunong sumala sa Osias 2:11, Sabado ba o Domingo? So diha ra either Saturday ba o Sunday. Qualify So, diha na. ra imong pangutana. Og mo qualify ka, bidangin lang. Basta baga lang kito iyang Sabado ba o Domingo. Hinay bro, dili gusto madunggan. Mr. Moderator, dito bagit siya. Sa eksakto yun na ito ba? Ay ko sa Ang ilang Sabado gipahunong, tungod kay ang ilang isimba dili ang Diyos, ang Baal. Pero ang mga nagsimba, pagsimba kang Baal. pero ang nagsimba sa Diyos, sa matag adlaw sa Sabado, di padayon sa Ginoo. Sumala ug ang mga apostoles ini nagtamod kung mo kunay batasan ni Ginoo. Siya ka to pangutanahan daw. Wala. Sa ato pa, Wala. ang pagsimba rin sa adlaw sa Sabado, pagsimba kang Baal. No. Ano ka lagi puno ka? Puno kay gina. Ang adlaw ipapalay Sabado. Ako maning amigo si Brad Lugan. Mo viral sugani bro. Dagang SDA na minaw. Dagang SDA na minaw ro. Exxon, dili ka manaot og tao diri kay ang atong pagwalit ni Dili ni pandaw. mo na siya. Kung gusto mo nga mo-viral ko, that is kuha na siya. Ay, English. Maot na siya sa atong behalf. Diba? Di kay live man ta. Ayaw ko pag ingon ana. Kay ang ako dali nagwalit ha. Ay, drama Dili naman. kay ingon, Em sa tuwasan nga ko na. magpasikat ha. Basta kay imo na lang gisulti. Wala mo ta nagpasikat. Wala Dili, di. ano to ang mensahe Basta lang. kay imo na lang gisulti. So mga igsoon, pumunta na ta, di sa magyaga-yaga. Ikaw may niingon nga gipahulog lang pagsimba ni Baal. Oh. Kay sa Baal niingon. Gitupad na nako ang imong pangutana. Ipahunong tungod kay ang ilang gisimba dili ang Dios. Wala lagi sa Sabado. Ang ilang Sabado ipahunong Kay tungod kay dili simba. ang Dios ilang Nagsimba kang Baal. Nagsimba na sila kang mahal, dili na sa Dios. Follow-up question. Sige, Asa na follow-up? Di padayon, di padayon. Palawa pangutana. Salamat kay tugan ka nga gipahunong di aning Sabado. Para mo may pangutana. Palawa. Dinhi ang Santos nga Biblia. Sa
Ebanghelyo ni San Juan 5 nga 18. Pangutana sa maong bersikulo unsay gibungkag nga adlaw? Adlaw Sabado o adlaw Domingo? Agay, bagulata. Tayo na. Sumala sa sulatan ng higala, wala kay gibungkag sa Kristo. Hinanam, ingat Kristo, wala tumwali aron sa pagbungkag sa subuan. Hinanam, ni ako aron sa pagtuman. Maikson, ituman siya. Wala magbungkag. Unlike nining gisulti sa atong nangutana karon, kay gibungkag daw ni Kristo. Okay, basa. Kay basin pa dahil makapuntos. Dahil nito napunta kayo, narupuilain na rin. Dahil gi-reserve. Tarong ka. Abi di sa kay suot sa kuan. Bakit pa yung class? Ayang glass. Di pa unong rin. Di pa unong rin sa Sabado. Kaya yung nagsimba. Biblia, busa tungod niini misamot pagpaningkamot pagpatay kaniya ang mga Hudiyo. Kaya dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Ay, Gibungkag ang Sabado. Karon, kaningon man ka na way mabasa. Way bungkag. Na mo ko'y nabasa. Isa ito wa. Asa may sakto, kining na nabasa o ikaw wa. Ang ito'y John, ikatawag yun siya siyang pagutan na kay Abi niya, nakapuntos na siya. Diya, natubag mga John. Oh, nagingon, sa imong gibasa kaganiya, nga, wala siya, buot nila siyang patyon, tungod kay gawas gibungkag niya ang atang papahulay, niangkot kagid siya nga anak sa Dios. Princess sa pagdigilong Jesus, gibungkag ba niya? Mingon na to Ginoo, wala! Mateo 12:12, mingon na to Ginoo, dili supak sa balaod ang pagtabang ni bisan kinsa sa adlaw ing papahulay. Meaning absulto ang ato Ginoo. Nga naman, ang iyang gihimo nga pag-ayog masakitan, ang iyang gihimo nga nikaon sila sa matag adlaw ing papahulay, dili supak sa balaod. Meaning wala siya gibungkag. Wala sa gibungkag. Okay. Ato mang nabasa din. Ang nabasa, ang gibasa nga gibungkag ang adlaw Sabado. Ang pangutana, sakto ba ni? Nga ang mabasa, nga gibungkag ang Sabado. Sakto dili. Kanang imong gibasa accusation sa mga Hudyo nga tukang Kristo. Oy, imo man ay patyon ta sa mga Hudyo si Kristo tungod kay gilapas niya ang adlaw ipapahulay. Ha? Di ba imong gibasa? Oh, buot niya patyon si Ginoong Hesus tungod kay gilapas daw niya ang ipapahulay. So gipasangilan si Ginoong Hesus sa mga Hudyo nga nilapas. Pero sa pangatarungan ni Ginoong Hesus, dili supak sa balaod ang iyang gihimo. Para sa mga Hudyo, supak. Pero sa pagbasa ni Ginoong Hesus sa balaod, dili di ay supak. Kay dili supak sa balaod ang paghimo maayo. Ubo na mga pangutana. Para mga helikoptero kitang tupahan. What? Ang pangutana, unsang adlaw ang gibungkag dinhi sa Biblia? Adlaw Domingo, adlaw Sabado. Tubag, balik-balik na pangutana, balik-balik. Adlaw Sabado lagi. Adlaw Sabado. Gibungkag diha. Nay mabasa man. Sumala sa gibasa ba? Ang imong gibasa pasangil pa na. Lumasangil. Dili na masangil ang mga Hudyo nga gisulat ni Apostol Lucas ug ni Juan diya sa blang sulatan. Gisulat na ni Apostol Lucas. Tungod kay gipasangilan si Ginoong Hesus nga gilapas daw niya ang adlaw ing papalay tungod kay nangayo siya og masakiton. So that is accusation. Kay bawal man sa Sabado. Silto si Ginoong Hesus, wala sila maka daog nga naman ningon si Ginoong Hesus, dili dautan, dili supak sa tumbalaod,
ang pagbuhat ng mayo sa adlaw ng kapahulayan. Okay, ato basahon ng Juan 5:18. Kini Juan 5:18 dili ni pulong sa mga Parisiyo. Na ginarit ni sa writer. Ang writer ang nag-ingon din Kung sa giingon sa writer, mao na ang iyang konklusyon sa Kapitulo 5. Kung sa mag-ingon sa writer, busa tungod ni ini misamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudiyo kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Ang writer ang nag-ingon ini, which is San Juan Apostol. Bingon San Juan Apostol nga busa tungod ni ini misamot pagpaninguhag patay kaniyang mga Hudiyo kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Muta pangutana sa nag-cross-examine mo Pastor Turadyo nga unsa man gibungkag dinhi pag ni matubag sa ako pagpaminaw ba unsa man daw gibungkag dinhi Sabado o Domingo. Kumbaga okay. Hello. Wala. Robot? Hello. Hello. Nana, tumoy na bro. Wala, isa. Gagaypi mo ba? Hello. Oh. Like this. Hello. Drug test. Okay, salamat sa contribution. Okay. Hello. Liya ito po bagong mga ikson. Kaya nag-disi ng tuna ko. Yan, naginon. Ito bang gibasa? Ito gibasa ba? Unsa gibasa? Konteksto itong gibasa. Unsay man investor? Director. Usa mo nga lawa. Unsa nga dawa ang gibungkag? Ningon ko walay gibungkag. Niya, atong pagatudan walay gibungkag. Niya. Patay ba dire sa Mateo 12, versikulo 2, sa giyon dire sa pagkakita ni inis mga Parisiyo. So Parisiyo magunat kanyo na. Nagtubag ko, ako lang tiwason mga ikson na blank silatan. Kay mauni siya nga sitwasyon. Kaya di pasanginlan siya. Muna siya diha, ngamingon, sa pagkakita sa mga Parisiyo, mayon siya kang Jesus, tanawara, supak sa tong balaod. Ang paghimo, ni ini, sa adlaw ipapahulay. Kung someday lang gihimo, sa adlaw ipapahulay nga, nakasupak man sila. Matod pa diri, nangutlo sila uhay. So, kung pag-ipamatudaan pa sa mga Parisiyo, nasupak daw silang balaod. Kung sa itubag ni Ginoong Hesus, ang pagkaon, pagpangutlog buhay, ang pagpanambal, dili supak dili mao'y pangutana. Ano man, maayo ka na nga buhat tubag ni Ginoong Hesus. Diba? Padayon pa sa pagbasa, kay basik mo nga dili pasanin. Mingon siya, versikulo 9, nagingon siya, si Ginoong Hesus, mipiyan niya ang nakita, o miyanto siya sa sinaguga, o dito may sa katao nga kuyos o kamot, o may pila ka mga tao dito, mupasangil kang Hesus sa pagbuhat ni ining dautan. Busa, nangutana sila kaniya, supak ba sa atong malaod, ang pag-ayog masakiton sa adlaw pahulay? Nangutana, maupunay pangutana sa mga akusasyon nga siya sa mga Parisiyo. Karon, buot silang mupasangin kang Ginoong Hesus. Pero sa ito pag Ginoong Hesus, dito pag sila. Word for word. Ginood ko niya iya dito bungkag. Ang atong palahod, nagtubok. Kasi magbahal ka. So, dili supak. Walay isupak si Kristo. Kanuman, sa balaod sa Diyos, dili supak ang paghimog maayo sa adlaw tigpapahubay. Kanang pag-ayog masakitan, dili siya supak sa balaod. Muna nga wala intan siya supak. So kanang moingon nga ning supak si Kristo, nag-akusar na ni Ginoong Kristo sama sa mga Parisiyo. Muna nga undana na intaw na ninyo ng pagsigig aksar ni Ginoong Hesus. Dili mo gud mao ginoy balaod sa Parisiyo.
Isakto ra ni Kristo mo nang bukago mi nakuha mamao ng balaura. Sige. Last question, last. Balik-balik ang pangutana. Mana-mana okay na. Moderator, ang sunod Balik po di mong sayop ng luwag. pangutana na ni. Last question. Uluhan sa Santos nga Biblia, ningon din San Lucas 6, ningon din si Jesus mibatok sa mga Sabadista. Pangutana, nadungog ba nila wala? Asa mo tayo? Ang ka. Ay, bago yan. Atong video sayang kayo guwapo kayo na iya. Sige, dali. Dili nato video. Bertangog. Tumagas naman. Live sa karon ng Exxon. Tumagas na rin. 1,000 viewers. Mag-isi. Gusto ko na natin Exxon nga mapasangil ni Ginoo sama sa mga parisyo. Ang imong gibasa usa ka pasangil. 1,000 viewers. Pasangil sa mga panghabi sa Batista na. Pwede ka gibawa na. Pariha sila sa Ginoo. Puro sila sa Batista. Gipasangil na nila kapwa nila sa Batista. Pariha sila buong Jews. Nagsunod sila sa balaod sa Ginoo. Nagsunod sila. Pero may pasangil sila sa Ginoong Jesus. Kontra sila mga Sabadista nga mo ng mga parisyo. Mo ba? Tana na po. Pangutana ko ano? Ako rin moderator ni Ron. Ay lapo mo tala ko. Ang pangutana moderator na dungog pa niya ni Uja. Sige nung ito. Si Jesus mibatok sa mga Sabadista. Pasangil lagi na bro. Ang pangutana. Okay, ang pangutana. Dili na sila. Unsay pagkabatukan ni Ginoong Hesus ani Sabadista o mga Kristiyanos? Bro, pasangil ra na. Dili na tinuod. Asa mo basa bro? Pasamay. Ibasa na ko kaniya. Asa mo? Parisyo buot mo pasangil kang Jesus. Di ka kasabot. Di pasangil tinuod yun ang iyang gibungkag. Kay wa mamao ang balaod sa pagulay. So parihan na mo kang parisyo. O ikaw. Wala na siya manguhag-uhay sa pagulay. Ikaw na mo bro? Ako sa bro. Tinuod lagi. Sige, Badpol. Wa ni ID na kay dili O sayo. Badpol. Sige, o ginaanak mo. Ayaw. Badpol. Dapat usag-usa lang. Di, dawaton ako si Badpol. Pwede na ko dawaton, dili. Sige, dawatan na. Sige, dawaton na to. Kay Tagsara bro. buutan man Microphone, bro, microphone. Dili man ni siya mangutana nga mura pa dili makasabot. ko- Mangutana ni siya nga nakasabot ko siya. Tinuod sa sila. Dili ko mangutana kay Dili to sumpak sa blang. dili man mosugot si Brad Toradjo nga mangutana ko. Mane. Brad Toradjo, Siya na. dili ko mangutana, ako lang tong ipasabot tong imong gibasa dito sa Juan Kapitulo 5 nga miingon ka nga akusasyon do sa mga Hudiyo. Dili basahon ako sa ang Jeremias 17:21. Giingnan ako sa Ginoo. Ginoo nagingunan niya. Ingna sila nga kinahanglan dili sila magdalag bisan unsa sa adlawng igpapahulay. Kung gimahal nila ang ilang kinabuhi, kinahanglan nga dili sila magdalag bisan unsa agi sa ganghaan sa Jerusalem. Sa Ginoo nagsugo nga dili mo magdalag bisan unsa. Mao ni ang balaod nga gibungkag sa Ginoo. Dinhi sa Juan Kapitulo 5, 18 ato yung gibasa, no? Yatra sa to sa versikulo 8. Si Jesus miingon kaniya, tindog, dad-a ang imong higdaanan og lakaw, og diha-diha naayo siya, o gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw na hitabo kini sa adlaw igpapahulay.
Ang nahitabo sa nagpapulan, giingnan ni Jesus ang tao ngayon kaayo nga dad ang imong higdaanan, which is sa Jeremias 17:21, bawal to sa Ginoo. Bawal sa buong. Pero gitungkag ni Kristo. Ewa mo mao. So sa ato pa, sayok tong imong giingon nga ang paghimog maayo, dili na akusisyon. Gibungkag yun, gilapas yun ni Kristo ang balaod sa Jeremias. Nga ningon na aya ko paglalagbisan unsa. Wala siya makasala na to yung pag-ayo. Asa na gibungkag sa dihang miingon siya sa iyang giayo, dad ang imong higdaanan. Bawal man na sa Ginoo sa Old Testament, pero si Kristo man ang ningon nga dad nahitabo ko sa nagpulay. So ang Sikulo 18 nagprueba nga ang writer ningon nagibungkag ni Kristo ang Sabado. Kaya iya man gisupak kadtong balaod nga ayaw pagdalagbisan unsa. Gisugo man ang iyang giayo nga dad ka na imahigdaanan. So mo to, mo ang interpretation. Imo na siya. Dili. Pwede kong mo na. Ang imo man go, ang imo gito bagay ay paminaw. Para makasabot ka ba? Pumunta na lang ko. Kanang imo. Huwag na sa bayo ko. Is that a question? Huwag na sa ako. Dili ni akusisyon. Kay kinang 5:18, Klaro lang. kinang 5:18, maan niya ang gisulat sa writer. Sulat. Mayroon ang writer na gisupak ni Kristo ang Sabado. Ano? Ang balaod, bawal mo magdalagbisang unsa. Pero ilan man ito na ang gayo nga, dad aka na yung higdaanan. So mayroon ang writer na gibungkag ni Kristo ang Sabado. Meaning, wala na'y value ang maong balaod kay naa na may bagong ipapahulay, Brad Radio. Okay, mutubag na to. Ay sa, di ka mo daw uputanan ako, yung ang moderator, pwede mangutanan ni mo. Nag-explain lang ko ba, para mga tao dili malimbungan ba? So meaning wala na ko'y katungod sa pag... Pagkutanan na ron, pagkutanan na nero. Sige, pagkutanan na rin. Sige. Naibaw ko pahulay din sa Matthew 28:1. Karon sa hapit na matapos ang adlaw ko pahulay, Sabado sa Mahudayon o sa pagbanag-banag sa laing adlaw nga ipapahulay. Sa ato pa na ay laing adlaw nga ipapahulay. Monang sa Hebrew Kapitulo 4 miingon, kay kung si Josue may pahulay na, dili na unta siya magsulti og laing adlaw pagkatapos nining mga adlaw. Busa may nagapabilin pa di ay nga adlaw alang sa pahulay sa katawhan sa Ginoo. So ayaw ka malaka, Brad Radio, magibungkag itong Sabado sa Mahudayo. Kay naa may alos himera. Kanang alos himera meaning different of the same kind. Munang gibasa nimo atong pasyon, dili man ikaw mainterpretana ang Katoliko man. Ang Sabat means cease and rest. Pahuway ba? Dili man sa tordang buti pasabot sa libro. Ang buti pasabot diha, ang Domingo, pahulay man gyapon na sa mga Kristiyanos. Mo nang giingon diha nga ang Sabado ipangilin, dili ang Saturday, kundi ang rest sa mga Kristiyanos na mao ang adlaw ipapahulay. Amen. Mateo 27, we meet on Sunday to worship and celebrate the Master Supper. So muna Dr. Radyo, nga ako lang nang gisay-say nyo, kung di makamudawat sa akong pangutana, explain na po nimo nga wrong interpretation tong imong giingon sa Juan Kapitulo 5, ang imong tubag, Mateo 12 man, kasi layo araman yung expression. Diha na ka mukuha kung mo study ka contextualize, diha na kuha sa Juan Kapitulo 5. Bias kayo sa kuha na ikaw ko nimo gisultihan, di ko nimo. Okay, mangutana. Oh, sige. Okay. Mangutana ko rin bro. Mingon ka nga si Josue, wala kahatag nilang pahulay. So kano sa si Josue wala makahatag ka nilang pahulay? Huwag gani mo hatog pahulay kasi Kristo ang Ginoo sa nagpapahulay. Munang naay laing pahulay, gitawag kinig alos himera. Dili katungdanan ni Josue ang muhatag pahulay.
si Jesus ang magbuot sa adlaw papahulay o iyang gibungkag matod sa 5:18 gisupak niya ang 17, 19, 21 nga bawal ang pag-alsa o magamit. Pero sa alam papahulay ay ako bote kay wala dili ni debate, wala 1 minute. So bro, dili rule din uli na ko. Asa, dili ni pwede musugot din nga mulakaw ko nga mga ilat yung mga tao. Muna ako lang i-explain din kanang imong interpretation sa Juan 5:18 sayop ng interpretation. Gisupak yun ni Kristo. Nga naman gisupak niya. Balaod man nga di pwede mo alsa. Pero maingon man siya nga alsahan niya mahigdaanan. Sumato nga, mi-conclude ang writer nga gisupak niya ang Sabado. So imong gipamatudaan karon nga nga ang akong gingon nga akusasyon ni Ginoong Hesus dili to siya akusasyon kundi reality nga gisupak ni Ginoong Hesus ang kanini ang akusasyon. Okay. So kung kanay siya sumala silang balaod, kay nalapas man niya ang balaod. Gibato ba nila si Ginoong Hesus sa adlaw ni Papahulay? Ilaga na buti hulog sa pangpang. Mo nang nakalapas ang writer ka na namiingon. Supak ka sa writer si John sa 5:18. Dili to akusasyon. Kung dili, realidad yun. Ito nga naman sa konteksto, may naman si Kristo nga alsahan ng higdaanan. 19, 21 sa Jeremias, may naman gano'n nga ayaw ko mo pag-alsa sa bisan unsang butang. Si Kristo may mga alsaha. Sa ito pa iyan ng gipakawalay bili ang balaod na gipahunong naman sa Oseas 2:11. Di wala na effect ang punishment. Muna, ayaw ka balaka nga mawad-an mong Sabado nga sa turde nga atong papulay kaya na may alos himera na may laing adlaw papulay nga mao ng Domingo. So mo nang buti pasabot diha sa pasyon. Kanang pasyon ang buti pasabot na rest. Pahulay ba dili kay sa turde. Lahi man ang writer Katolik kung ang writer na sa Katolik na context ayaw pag-interpret sa libro nga dili inyo. Libro na Katoliko. Sunod pangutan na. Okay. Ang gining mahal na pasyon akong ibasa natin sa mga kaparian. Inyo ang libro. Matad pa sa pasyon mahal nga sa unang adlaw sumana Domingo gibuhat sa Dios ang langit ug ang lupa. Gisulti gina Domingo. Sumala sa mahal na pasyon. Karon iya pong gisulti nga nahuman sa Diyos ang pagbuhat sa langit ug sa yuta within 7 days. So kinahanglan nga bato pa sa writer, kinahanglan nga ipangilin ug sundin dahil ito'y binigay sa Diyos na mawain. So maunay gipasunod sa atong mga kaparian. So inyo din ang supakon nga kana siya naaman sa mahal na pasyon. So siguro dako kay siyang question mark. So ikaduha. Tubago sa nako to. Ha? Tubago na ko to. Oya, after naman to ako na pong mapamatun to pasangit. Para makasabot yun ka Brad Radio kay ayaw paggamit yung libro Katolik dos mo interpret ka sa Badista. Asa makita nga libro sa doktor gi-interpret og vulcanizer. Ayaw i-interpret ang Katoliko nga libro nga amo interpret sa Badista. Katoliko mo interpret ana. Ang buti pasabutan ng Sabat means rest, dili kay sa turde. Kaya inyo hunahuna pag Sabat sa turde man na inyo hunahuna. Ang meaning sa Sabat, rest man. Kami umahuay man mig Domingo kay musimba mi. Di nagsabat mi sa Domingo isa pagsimba sa Ginoo kay mo man ang laing bag-ong adlaw sa kahulay sa mga Kristiyanos. Domingo man. Sunod nga pangutana. Mo nang ayaw lagi sabta ng libro sa Katoliko kay sa Badista man ka sa Katoliko mo interpretan na. Hinaot nga magkasabot ka sa kong tubag. Okay, sunod pangutana. Ini ang writer ani si Pope Francis. Naging siya ikaw. Kaya iyo man ang libro Katolik. Bible nga yun, interpretan ng My first catechism man
So ato na pumbasahan ang isulat ni Pope Francis. May tungkol sa Sabat. Pope Francis sa Sabat, matupaya. Remember the Sabat day to keep it holy. Sama sa Ginoo nga mitubag. Domingo man among Sama Sabat. sa Ginoo, mingon siya. Mingon siya ang Santo Papa ninyo. Mingon siya nga remember the Sabbath day to keep it holy. For the 6th day you shall labor to do all your work. And but in the 7th day is a Sabbath. Sinulat gini. Unya, matod pa dun Unya, for the 6th day is the Sabbath, for in the 6th day Yahweh made the heavens and the earth, and the sea, and all this hold. But on the 7th day, He rested. So sama po sa pag-ingon na Apostol Pablo sa Hebrewanon nga ang Ginoo ipahulay sa ikapitong adlaw, kinahanglan usab kamo nga maningkamot sa pagpahulay kauban sa Dios. Nga naman ipahulay sa ikapitong adlaw, then ato pong sundon ang atong apostol. So unsa man ning gisulti sa Santo Papa o gisulti ni Apostol Pablo sa Hebrewanon, insakto ba ni nga kinahanglan tang mamahulay sa Sabado, matag Sabado kay ang atong Ginoo mipahulay ba? Wagi sa tungkol diha, bra. Pagka na makagbasa yung taon. Nabasa ba sa tungkol diha? Ang nabasa diha, Sabat means rest, dili kay sa torde. Kami na mahuway mig Domingo. Sabat na another Sabat. Nabit another Sabat. Magpot makasama kami may na mahuway sa Domingo. Sabat ang Seventh-day Adventist para ninyo. Sabado nga sa mga Hudiyo. Og dili Sabat para wala kami ayaw sapaw-sapaw. Nangutan na kami na wata ka sapaw eh. Sa Hudyo. Pag-Espito. Giklaro na Espito ba sa nanunubag ba kay Julie paminaw edukado ka dili. Edukado ta. Kung anong pagpapara ni mamang ko ng sabog-sabog ng sulong-sulong mamang ko nila sa pagpapag. Hilom! Tapos ang debate kay nakaway na. Di man ka maminaw. Ginisito ka sa imong pagpangutanan na minaw ko sa imong question. Nga nung imo man kong surang-surangon pagpatubag na ko. Ako lagi giklaro. Paminaw gani. Ay nako. Maestro man ka agad o ikaw ba na mo respeto? Paminosa. Itubag ka nga sa imong gibasa nga libro. Why nabasa sa torde? Ang nabasa diya Sabat means rest, not sa torde. Pero si Betty, ang mga Katoliko, musinto na may Sabado, may supa ka na Sabado sa mga Hudiyo. o tanawa? Wala na mo supa ka. Ang among gingon na na ay ipapahulay na bago. Gitawag alos, hinira. Ay lagi sa po, ay panataw ba? Pagpatog ng spito ba sa tubag? Mo lagi, ayaw lang pasok. Ay lagi sa tao. Hali na gutako ninyo. While nag-istorya ko, ay ako sa tao. Hindi man mo gusto ipalutang sa batura. Hindi ka kasabot. Sige. Hindi ka makasabot sa kamatuoran kung hindi ka maminaw. Sige. Ayaw sa tao. Useless sa imong sulti, ang ako mambusi matungog, paminaw para makasabot ka. Ang imong gigamit nga libro, does not mean Saturday, means Sabbath, means rest. O kaming Katoliko, mamahulay ni sa Domingo. Kay maon na ang gitawag nga alos himira, another day, bagong igpapahulay sa mga Kristiyanos. Gibasatag versikulo, Mateo 28:1, paminaw. Kung saan niya makasabot, nga di man ko maminaw. Kami maminaw, minimo. Pero ikaw, pag nasunti na, hindi ka maminaw. Saan niya magpagkasabot, nga di man ka maminaw. Bro, naminaw ko. Ayaw paligog-ligog sa kamatuoran. Ay, nagsabog-sabog ko. Ayaw pa paligog. Hindi ka makasabot sa kamatuoran ko maminaw. Paminaw. Ay, nagsabog-sabog ko. Sa ako nang giingon, kanang imong giingon nga Sabat, ang meaning ana dili kay Saturday. Shabbat means rest. O kami mamahulay mi sa Domingo kay masimba mi. Kanang imong giingon nga 70 sa mga Diyos o may supak. Because in Jerusalem there are 3 Sabbats. Friday for Muslim, dito ko sa Jerusalem atong Abril. Friday for Muslim,
Saturday for Jews, Sunday for Christians. Kung ato ka sa Jerusalem Brad to radio, dito man ko, why Kristiyano dito nga nipahulay og Sabado? Kaya Sabado para na sa Hudeyo. Wa po sila na mahulay sa Biyernes kay Muslim ang mahulay dito. Ang tuwa dito mga Kristiyano. Kung Kristiyanos ka, pahulay ang Domingo. Kaya para mo nagitawag alos hinera. Bagong adlaw papahulay sa mga Kristiyanos. Muna nga kung naminaw ka, makasabot ka. One word is enough for a wise man. Amen. So ako na po. Okay. Okay niya, tulo ka pahulay daw, matod pa sa atong son. Ito niya, tulo ka sabat. Okay. So, pero dire sa mahal na ito nga pasyon, iyag yun nga ipabulaanan, lagi, dili ito siya Saturday. Pero giklaro yun sa atong magsusulat nga Sabado. Pero saya, dili daw sa Saturday ng Sabado. Pero gisulti po sa mga pasyon nga ang Domingo, tiya po din unang adlaw. So hindi kinusipyat nga ang buti pasabot sa writer sa pasyon nga Sabado kini dati Saturday. Kano man isutan na niya ang Sunday. Nga misugod og buhat ang Ginoo sa langit ug sa yuta Sunday at Domingo. Wa man siya moingon nga nagsugod ang atong Ginoo kuan ang sa adlaw diha Domingo maging ginganlan. Matod pa sa writer sa mahal nga pasyon. Ug niya ang Sabado ipangilin kining gisugo ta sa writer sa mga pasyon na kinahanglan nato kuning ipangilin. Kano man lagi kay nahuman sa Dios ug buhat ang langit ug ang yuta. Biblical man ni, insakto man ni. So dapat sundo ni sa mga Katoliko. Kano man ang writer ana Katoliko. So mo na mga igsoon na explain naman ang gitubag na gitubag nga dili naman ni siya pangutana, ditubag lang kog explain ni Brother Paul ali pa. O niya tapos ang debate dole na to, wala na dili na ko boy certain og pangutana. Last na lang. Last na lang ako pangutana ha. Bro, kini jud bro. Magpabunyag ko nimo. Nagbisa-bisa ko. Kung na doon na kayo mabasa sa Biblia ni. Lagi, kinigid lagi. Asa mabasa sa Biblia nga ang ikapitong adlaw mo ang adlawng Sabado gihingpit nga pagpahulay alang sa Ginoo. Ikapitong adlaw Sabado sa Daang Testamento. Ayaw dagan na ng kuana. Kaya nagisgot ng Daang Testamento ani. Sa pagbuhat man paghatag man balaod sa Ginoo. Dito man sa Daang Testamento. No? Ikapitong adlawng Sabado gihingpit nga pagpahulay alang sa Ginoo. Kaya aduna ko inabasa nga gihingpit dili adlaw ikapito nga mao ang Sabado, no? Kung aduna kay mabasa lagi nga ang gihingpit nga pagpahulay alang sa Ginoo ikapitong adlaw unya Sabado sa Daang Testamento. Sige. Ang pangutana niyo bro, na ba mabasa? Sabado sa Daang Testamento. Asa mabasa nga gihingpit ang adlaw Sabado nga mao ikapito ka adlaw alang sa mga Kristiyano nga adlaw ipapahulay. Kay magpabunyag kunimo karon dayon. Okay bro, dahil sa balang sulatan doon ako nabasahan sa ang hingpit papahulay mao ang ikapitong adlaw. So niya, Isang verse. dili na ko ni mo mahatag karon nga no. Kalimtan siya na to. Pero hindi ko tugutan nga ako sa siya nga ipangitaon. Nya dayon ako tubagon later on. Okay, salamat. So, atong inumduman ha nga asa mabasa sa Biblia kay magpabunyag ko niya karon. Asa mabasa sa Biblia nga ang adlawng igpapahulay hingpit adlawng ikapito adlawng Sabado sa Daang Testamento. Sige. Kay pabunyag ko ani ron.
So, ingon na nakalimot man daw sa iya para pagitaon sa Dr. Radio kay samtang nangita ka diha Finish. ako sa tong explain to imong giingon no. Sabadista ko. Okay, so mo na challenge si Barkaloy. Pagitaas ha. While magitaas o pa pasulti o na ato ibita her para ugma ko sa inti. Badal din. Balita nga itong market sa Batamanga. Mayong gabi mga listeners o mga viewers sa mga netizens. Padayon ang atong buluhaton sa market fixing sa Mangga ugma. Magasugod sa launa. Kunya, adunay mga programa ang safety karon nga Bundle of Joy, Corporal of Mercy, mag-distribute og mga bugas og mga uban pa nga mga maayo para sa ating sikataw. Mao ka nagingon Corporal Works of Mercy. Kunya, dapiton ang tanang mga temperatures sa mga live religion. Kapangutan nga dito sa Mangga, Interfaith Ecumenical Dialogue. Pwede ra gihapon dito. Kinsa to sa to mga sabadista diha nga kauban ni Brother. Wala ko kabangi og pangita. I-comment sa kuno mabasa ka ng Sabado hingpit. Kung kinsa tong mga SDA nga nagtanaw ni karon, wala ko og kabangi og pangita si Brother Radio kay nalimtan daw niya ang verse. Wa pa siguro niya makit ito ang kuwan. Kaya kung pwede pa gani, kung hatagan ko ni Brad, turadyo, gigayon, mangutana pa ko niya. Kaya para nga kining atong igsoon, unsa po iyan, explanation kung ako'y mangutana niya about Sabat. So, kasamtangan nga nangita si Brother Turadio sa versikulo. Kung dunay mga sabadista nga nagtanaw diri karon sa tong live, palihog ko og gi-comment ang versikulo. Kung magkalisod-lusod na ang katbang na mo, gani, naminaw man ko, I am former president of this CFD. Ibalo ko siya yung mga rules argumentation kaya ako sa korte nagtrabaho. Sa Court of Justice. Ang akong nabantayan ng tigigsoon, mapiit na gani pangutan na sa CFD, dayo mingon, pasangil na. Bisan ko'y mabasa sa Biblia pasangil. Wala naman sisigib mo at tudalhon na yun sa pasangil na. Bawag ka nagproblema sa tumigso. Kaya kung mapiit na gani, pasangil na ang irason. So, to respect ihapon kay isa man yung kaigso nato sa under sa ecumenism, we respect sa iyahang teaching. Pero ang mga naminaw karon nga mga tao nga mga professional, sigurado ko nga naghang mga komentaryo bakit yung tumigsoon nga literal ang ilang mga pagsabot sa Biblia. Kanya, klaro naman kayo, kung basahan gani o gibungtag, wa man siya katubad, pasangil na. Bisan kung may mabasa sa Biblia pasangil. So yung mga netizen, may lain 1,000 isip usa ka 1 million uban sa safety. Magbangi ako kaninyo, mabilang ka mga educated person, to identify natin si Brad kuwang sa dictionary, kaya ang Sabat, iya mangitinong-tunong na Sabat, ang murag Sabado na, kay Sabat man, Sabado. Payan na lang. Ang meaning sa dictionary, to rest. Palihog ko sa mga SDA nga naganaw ni nga video karon. Palihog ko comment sa verse. Mga igso. Pero kinisa na tuwad yun. Nanagdamot man sa disya. Magsangyaw mo yung balita. Respetahan na to. Ang mga maayaw niya ng mga tigurha sa kaluwasan. Pero butata siya sa mga Christian karon sa script dito kung tayo nga no, una man kayo naditikan sa mga tao ng mga educated person na mapiit na gali, pasangil na. So wala may pasangil atong mga teksto gamit sa script. Jadi apa gig akong pangutan niya, damo nga maglisod na siguro ni. Kung kataga pa kong chance, kay iya mangipokus ka ng Sabat day sa 7th day. Kuyaw ni koron kung pangutanon ko ni, kung niya ipa-explain ako kaning expoha. Dapat dana sa Sabado? Anak? Ano na lang ba niya? Ano na lang ba niya? Okay mga Exxon, diligid na ako ma-recall pero ako nabasahan sa ako lang itubag sige lang. At Exxon, si Bertalay ini niyang nakabasa ko o
kanili ang tiksita sa Biblia sa Bulaang Kasulatan na ang Sabado mo siya ang higit na pahulay. Sumala sa akong nabasa. Pero dire ako na lang basahon dire sa Bulaang Kasulatan sa Lucas 23:54 nagingon. Adlaw kato sa pangandam. So meaning Biyernes ni siya higala. Old Testament, magod. Okay. Sa Old Testament. Ang New Testament ni siya ang higala akong basahon kay Cristianos Munta. Okay. Nagingon dire sa verse 54, adlaw kato sa pagpangandam, ug hapit na moabot ang adlaw ng ipapahulay. Ang mga babae nga misulod kang Sos sa Galilea ni kuyog kang Jose. Ni kuyog kang Jose o nakita nila nga lubnanan giun sa paglubong dito sa lawas ni Kristo. Kunya na mauli sila kung ilang giandang ang kumot o gibihog nila ang iyang lawas ni anang adlaw ang papulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. So meaning ang atong mga ang ginikanan ni Ginoong Hesus sila si Maria ang naglubong ni Ginoong Hesus, naghipo sa lawas si Ginoong Hesus si Jose. So namahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Mao ni sila ang tinuod ng mga Kristiyanos na mahulay sila sa sumala sa gisugo sa balaod. Sabado ni siyang adlaw mga higala. Kaya ang adlaw sa pagpangandam matod pa dire Biyernes, matod ba sa Balaang Kasulatan Maayong Balita version, adlaw nga Biyernes usa siya ka pagpangandam. Kunya ang adlaw Domingo una siyang adlaw na tao ang atong Ginoo. Wala na sila gitawag og Easter Sunday sumala sa Catholic Bible. Na naman kay ang unang adlaw Domingo. So mao na nga kun lalisod nato nga Sabado hingpit ka pahulay. So tinuod gid na siya mga igsoon hingpit ka pahulay kay bisan ganit si Maria ug si Jose nga nag-Arimatea nga naglubong ni Ginoo. Ni pahulay sila sa balaod. Mao ning akong gibasa mga higala hingpit nga pahulay ang Sabado ug katong adlaw kay nganong nga hingpit kay ni pahulay ang mga inahan ni Ginoong Hesus ug ang naghipos sa lubong ug nagsunod sila sa balaod. Nganong ipahulay sila kay nisunod sila sa balaod. Mao na nga sakto ang sulat sa mga kaparian dinhi sa Pasyong Mahal nga ipangilin ang Sabado. Unya kay sa Domingo nagsugod man ang Ginoo sa pagbuhat sa iyang pagdala. So ang ato ipangilin mao ang so ato gitong isipon ang Domingo nga naman kay paglalang man nagsugod ato Ginoo paglalang sa Domingo. Pero ang atong mga pastor nagsugod nga dapat ipangilin gid ato adlaw Sabado nga naman kay maunay gibilin sa ato nga matud pa diri sa mahal nga pasyon. Dapat natin nga sundin dahil ito'y binigay ng Diyos na mawain. Sumona ang mga alawitod sa mga kaparian sa unang panahon. Sumoto siya ang paglawanag na himpit nga pahulay mawagin sa Sabado kay gisulti sa mga kaparian sa mahal na pasyon niya gisulti po sa Balaang Kasulatan na namahulay sa ikatutong adlaw si Maria o ang uban pang apostoles o si Jose. Nalay ko ng Ginoo o may gabi ka na tanan o akong pagsamantala nga manamilit ka ninyo nga sa sunod na po nato nga panagkita, sunod nato ang debate, abangan ninyo mga igsoon napailain na ni. Nalay ko ng Diyos o may gabi ka na tanan ako ihatag ni Brother Kaloy. Salamat Brother Diyos sa imong pag-anhi niya. Hataga po nato siya Cristito sa iyang mga tubag. Bisan to niya mabasa niya. Nanong ta siya makabig. Ako yung safety makabig. Presidente pas Diocese sa Tagbilaran. Magsabadisa na pero may mabasa. So magpabili ng Diyos kong Katoliko. No?
pabili na gid ko kay may mabasa. No? Unya. Aduna jud koy mabasa dire. No, aduna jud koy mabasa. Unsa may mabasa din ni mga igsoon? Sa Leviticus 23 sa 39, mo ni giingon ha? Tara, paminaw mo. Sa ika-15 na sa ika-15 nga adlaw sa ika-7 bulan sa diyang ni hipos na ninyo ang abot sa inyong yuta pagsaulog kamo alang sa Ginoo sulod sa 7 ka adlaw. Tanawa ha? Ang unang adlaw ug ang ikawalong adlaw mao'y mga adlaw nga hingpit nga pagpahulay. Yan ingon siya 7. Sabi mabasa na ko. Naghihingpit unang adlaw ug ikawalong adlaw. Yan tanawan na yung kalendaryo unsay unang adlaw Domingo. Pagka ika-7 Sabado. Kunya sa may ikawalo, mubalik naman po sa unang Domingo gihapon. Di ba? Klaro mo kayo. Sayangan nila nga ang presidente ng Catholic Faith Defender Diocese sa Tagbilaran mahimo ng Sabadista. Kami na po magdebate ni Brad Paul kay Sabadista man ko pero wa man gid siya katubag pero naamang ko mabasa nga gihingpit unang adlaw ikawalong adlaw. Mao na nga Domingo. So, mao na mga igsoon. Dita pa ilad ana. Kaya nga naman ilad ay upailat ka nga ang adlaw ika-7 mo yun ay adlaw alang sa mga Kristiyano. Watay supa ka na mga igsoon. Kaya nga naman alang mo na sa mga audio. Kaya nga mong tema kay alang mas mga Kristiyano. Huwag ka po'y mabasa nga alang mga Kristiyano ang ika-7 adlaw nga mga adlaw Sabado. Kaya imo di ay natuhuan. Ha? Kunya, reflect na mga igsoon. Sayang kaya nga itong pagtuos Ginoo. Di ba? Mo na nga, sayang kayo. Katolikong dako. Depinsor mas katoliko. Mahimo nung sa Badista. Na doon na pa'y mabasa. Nya kay wala mangyot. Ha? Mo na, mga igsoon. Mo gining kamaturan. Kung patigbabog yung kamatuuran. Kaya nga no, di ta mahadlok. Kaya ang kamatuuran na mas tinuod nga simbahan. Ha? Yang tinuod nga simbahan, mauman ang simbahan Katoliko. Muna nga, kini hatagan ako pa-share ninyo ha, kini atong kauban karon din kini si Brad Paul San Pablo Alima. 15 katuig sa saksi ni Jehovah since birth. Nakahimo siya siyang kasimbahan sa saksi ni Jehovah. Wala siya mahimong Katoliko tungod sa iyang pagtuon sa simbahan Katoliko kay gusto niya nga iyang gupo ng simbahan Katoliko sa iyang pagtuon nakabig siya pagka-Katoliko noon. Mo ni nga akong ihatag ninyo si Brad Paul sa dugang sa iyang pagpaambit para mahibawagin mo unsang kamaturan. Okay, salamat Bagdaloy no. Bayon sa di pa ka mo proceed ato nakita si Brad Radio atong ihatagan sa kahigayunan nga matumatuo din ang iya lang gusto nga siyang paminaon pero kung may istorya ta iya tang sa pawang dili gid siya maminaw mo na nga medyo gamay ra gyud ang tendency nga makasabot ni sila kailan na ang paghigayon nga makasabot pero di man maminaw sa atong tubag. Munang ipauli na yung tao na itong pinangga o atong iampo siya. Nalamdagan unta siya sa iyang hunahuna. So ang last question, wag siya ka-prove, motong niuli alang ko siya. Ako nahimukso ko ang Jehovah's Witness, 15 years na pastor. I underwent special studies in the field of argumentation and debate. Tulo akong gi-master, gi-specialize na akong study. Number 1 ang Katoliko. Number 2 ang Iglesia ni Cristo. Ikatulo ang Seventh Adventist Church. Mo nang kining tulo ka dagko nga relihiyon, mo ang akong ihimo sa akong pag-study.
Pero dinhi ko sa Katoliko na convince. Wala ko makumbinsi sa Iglesia ni Cristo nga naman nilutaw raman na itong 1914. So buti pasabot mas nauna pamanggana nga Dinomoto Bitsin. Kaya Bitsin 1909 man. Ang Seventh Adventist Church 1863. Nauna pang San Miguel Beer. Pero sa mga San Miguel Beer nagsugod 1860. So meaning maguwang ang San Miguel Beer sa Sabadista katong relihiyo dito radyo ba? Una pang San Miguel Beer ato. So daghan ng Katolikong nahubog wapay Seventh Adventist Church. So kining tulo ka relihiyon kung kining Sabadista mao pa ni tinuod magitukod ni Kristo, makumbinsi ang tako niya. Kung kini po Iglesia ni Cristo mo nagitukod ni Cristo, bugal ko na Iglesia ni Cristo. Kaya ako mga amigo Iglesia man ni Cristo, ang ako mga igagaw na pastor o Sabadista. Pero nganong sa Katoliko mangyod ko nisuod o nibalhin. Kaysa akong pag-study og almost 6 years sa history and religion, ang Katoliko ragyod ang makapasar na mao ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Ang gitukod sa atong Ginoo nagsugod sa panahon ni San Pedro. So meaning ang simbahan na gitukod sa Ginoo almost 2,000 years na. Pero ang imong istadihan ang tanang relihiyon, bag-o lang sila nito'y hakaw sa kalibutan. Katumanan sa panagna sa Ginoo sa Mateo 24:4 hangtod sa 5 adunay muanhi nga magdala sa akong pangalan. So nahimo kong Katoliko sa akong pag-research nga ang Katoliko mao kini ang tinuod na simbahan nga gitukod ni Kristo. Ani adinhi ang kasiguruhan sa kinabuhi nga way katapusan. Mingon si Jesus sa Juan 6:51, ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit, ang mukaon sa akong unod makaangkon sa kinabuhi nga way katapusan. Mo nang ugma Domingo man, mao ka natong pagkalawat sa lawas ni Kristo nga makahatag ka nato og grasya sa kinabuhi nga way katapusan. Mao nang di ta makahilimot sayo tayo matulog karong kagabion para andamon nato atong kagalingon ugma alang sa atong pagsimba pakikomunyon sa Ginoo diha sa Santos nga Eucharistia. O mo lang nang gamay nako nga pagpaambit ug atong giampo po si Brad Radio nga lamdagan sa Ginoo kay si Jesus ingon sa 17:21 sa Juan, Father, may they be one. There is only one flock with one shepherd. John 10:16. So si Brad Radio kung magtuon lang sa kasulatan, masayod siya sa kamatuoran. Mo nang kita maminaw ta sa kamatuoran kay sumala pa sa atong Ginoo sa Juan 8:32, et cognoscitis veritatem et veritas liberabitibus. Kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. So mao kini ang misyon sa Catholic Faith Defenders dinhi sa Dayton Kabilaran, ang pagpahayag sa kamatuoran. Kaya kung kita mahibalo na sa kamatuoran, mupadulong kini ngadto sa kinabuhi nga way katapusan sa atong kaluwasan. Mayong gabi dalaygo ng Dios atong ihatag ang closing prayer ng Brother Edgar. Ining dako kayo nga cross o sa dibuto sa Santos Rosario. Manindog ta o atong diusahaw atong kagalingon diya sa pag-ampo.